Imusahan kung palandungon ay kalipay sa kasing-kasing mahinang Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ikaw ang tanan, ang sinugdan. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Imong gihimo sa larawan. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sayaw mo luksot ta sa lumbang agisal mudat ta na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Pagkatabi sa iusahan kung palandungon nga pong kalag may kalipay sa kasing-kasing makilang puno sa pagparayag. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan o gaganabusan, ang tanang tawag imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo luksot ta sa lumbang agisal mudat ta na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Sayaw mo luksot ta sa lumbang agisal mudat ta na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Dili ta magkaluya kay katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Na magpasan sa atong mga dala. Si Jesus nagpapatao ug namatay sa Kalbaryo, ug ang tanan nga motuo dili man sa impierno. Ang tanan Sa Shine FM, adunay kadaugan! sadya, ang tanang kalisdanan, ang Sa Shine FM, adunay kadaugan! suot sa kasabutan, sa kasaka Sa Shine FM, adunay kadaugan! mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Matapos na kining tanan, kitang tanan magagantihan, sa kahapon sa binuhatan, kalimutan. Walay magkapahimulang ka nato sa pag-alagad ng Kristo. Ulan baha ang tuson lang, subay-subay sa kasabaan. Kainito sa unahan, kalagdaninong iandang, dala sila sa pagtuo sa manluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasabutan, sa kasaka sa kampiran, basta lugdo sa mga kaga, kay si Jesus iwalit ka. Matapos na kining tanan, kitang tanan pagkagantihan, sa kahapon sa binuhatan, di kalimutan.
may pagbutot aron ng Diyos mahimuon. Kay ito sa unahan talagang imong giandam, dada sila sa pagtuo sa mangluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta lugro sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Kay kung matapos na kining tanan, itatanan pagkagantihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Suot-suot sa kasagutan, saka-saka sa kabukiran, basta lugro sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Kay kung matapos na kining tanan, itatanan pagkagantihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Kay kung matapos na kining tanan, itatanan pagkagantihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Saka ako sa binuhatan, kalimutan. Magdaig ka, magdaig ka, magdaig kitang tanan sa Diyos. Magdaig ka, magdaig ka, magdaig kitang tanan sa Diyos. Nakita ni Juan Sa Shan FM, adunay kadaugan. Diyos, ang uban at sayang sa Sa Shan FM, adunay kadaugan. Magdaig ka, magdaig ka, Sa Shan FM, adunay kadaugan. magdaig ka, magdaig ka, magdaig kitang tanan sa Diyos. Nakita ni Juan, palun sa mga katawan, silang tanan na nagdaig sa Diyos. Ang uban nagsayaw, sa kamot nagbayaw, silang tanan na nagdaig sa Diyos. Magdaig ka, magdaig ka, magdaig kitang tanan sa Diyos. Magdaig ka, magdaig ka, magdaig kitang tanan sa Diyos. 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 Sa imong pagkatao adunay mayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandling. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsot kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan tanda. Butang may katapusan. Mahayong buta ka na itong tanan mga igsoon, ang atong oras karon alas 3.
44 sa tagon. Atong pasalamatan ang Ginoo nga naka-live ta karon mga kaigsunan tungod kay kahapon. Awa man ta maka-live tungod kay sa ako nga pagbalik dinhi sa studio. Nawa man ang wifi maigsoon mo na nga nagpadayon lang yapon ta sa pag-share sa mensahe Ginoo dinhi sa mga katawhan nga naminaw sa Shine FM 95.3. Muna nga ning sayo tag sugod karon, although mga kaigsoon na natong gi-open ang FM radio alas 3:15 sa Kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rosel Gaba sige. May buntagan ni mo niya Sir diya sa Maynila. Salamat sa Ginoo. Ang atong mga kaubanan karon mga kaila. Bisita sila sa Barangay Bahian. Ini kayo adlaw. Tingali mga kaigsunan sa ko makakuyog tungod kay doon na po ko'y lain nga transaksyon. Kanay usap na to nga hatagan o dako nga pagtagad extra. Ang atong mga kaubanan nga mga alagad sa Ginoo magkakauban nini mga lawa. Kanya na po ko'y lain nga obligasyon nga pinasab ka importante para usap sa ato nga mga kalihukan extra. Salamat sa Ginoo sa inyong panahon nilabi na sa itong mga kahigalaan itong mga follower of listener sa Shine FM 95.3 na tanong na yung nagasunod nining atong programa o niya isang pangan sa itong panahon karon atong yun na masinati ang sitwasyon na makalitra ulan makalitra sa kong init na niya ang atong physical nga bahin kung di gani siya maka-agwanta sa panahon na mabigay sa mga expert. Dapat ato pong atimanon ang atong physical nga bahin hindi na ito giniabusaran tungod kay kung atong ning abusaran kita lasay nangita o madalita sa namawagtang dini sa silong sa kalibutan. Ang ato karon nga topic igsoon is short. Usap ng short, dili karsones. Kung arita sa ato nga pantalon or short or long pants. Ang atong pagkahisgutan, ang atong kinabuhi nga hilabihan kamubo dinhi sa silong sa kalibutan. Talagang maikli ka ito, mga kapatid. Gabayan pa. Ang ato nga tema mga kaigsunan ato ni gitimahan, our life is very short. Ang atong kinabuhi labihan kamubo. Mao nga ikaw ug ako ayaw pagsali nga maayo pataglawas karon. Even every month halos mga OFW o ingon lang wa may magdahong na maunay mahitabo nimo. Grabe sa usa sa atong amigo mga kaigsunan matong pa niya pastor kung ang akong problema. Ang akong problema ay ako rin isalikan sa akong pamilya. Naasa iya hatanan nakasandal ang iyang mga pamilya. Ako siyang giingnan nasayod ang Diyos o nahibanaw sa atong kinabuhi dito sa silong sa langit. Lamang na kinausap sa Ginoo ang imong sincero o bulawanon ng kasing-kasing pagtabang sa imong pamilya o nasayod ko o nasayo sa mga Ginoo na dili kayo ng pagyason. Unang kahapon adawa sa diya na nagkahila nagkahibalag ni maghapon adawa atong pa niya maayo kung kayo ang Ginoo pastor. Atong pasalamatan ang Ginoo siya akong kamay. O na pinaka-importante kaya sa atong kinabuhi dito sa silong sa langit. O niya ato pong makita sa kalihukan sa kalibutan kaya ang mga eskwelahan halos ipangsaniban ng mga estudyante.
Gayan mo. Kanya doon na ito gipos mga kaigsunan kung asa itong eskwelahan na naluoy na yung taon kining mga estudyante. Kung kalitra kirik-kirik, magdanag rapasab ng mga demon spirit. Tapos akong amigo nga pastor mga kaigsunan, naka-encounter o pastor sa bago pa lamang. Duha ka mga gisaniban ni kuha sa sila. Igsuon ining kalibutan na i-challenge manguta sa imong pagpangalagan, sa imong pagkapastor, sa imong pagkapastora, o kinsa ka. Mao nga dili ka magkumpiyansa. Kaya ang mga demon spirit karon maunay mo hasi. Dili lamang kining mga dili mao batasan sa katilingban karon nga mao po'y manghasi. Hasta ni mga demon spirit magdanag sa ay mao pa'y tuohan sa kadaghanan. Ikaw o ako, Exo, itagaan tag authority. Magdanag maguna sila. Lamang ikinabuhi nga naa kay Ginoo. Magkinabuhi ka nga dili ka mahinadlokon sa mga demonyo. Magdanag maguna, Exoon. Ihulog naman na sila sa kalibutan. Matupas ako ang amigong alagad sa Ginoo. Ako pastor, wala na ko ulo interview. Di ko bati dayon mga kaigsunan. Usa sa atong amigo mga kaigsunan, isuklan man sa mga demon spirit. Ulo mga kaigsunan, diha ni mo masakot kung kinsa ka ato ba nga sa Ginoo. Una atong batayan ang atong kinabuhi mga Kristiyano. Naminaw karon sa FM Radio. Usa sa ako nga nakita yun sa social media sa area to sa Mindanao ug asa to nakita. Lokoy kayo mga estudyante. Pagsaliban ng taon ng soma. Kanya tutuhan ko sa katilingban nga uban nga walay pagtuo sa Ginoo nga insakto nagdanag sa pang mga demonyo. Baka po sa kaigsunan. Labing gamhanan o mahigugmaan ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa iyong pakituban ng pag-amping sa tibok na kong kinabuhi o sa tibok na kong panimalan. Sa tulunan mo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong naway, karon na nasa Israel. Salamat Amahan sa imong pag-amping kanunay ka na mo pagtipid sa imong pagkamay. Iya sa landong sa imong mga patok kami kanunay magapasilong sa kasiguruhan ikan kanilang. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman kanamo, sa imong pag-supply sa imong mga panginahanglan kabaw sa tanan ninyo marapit. Bisan pa man sa tanan ng mga kaigsunan ini sa Pilipinas, dapit sa balok, kung dapit sa Pilipinas Amahan, hidid by Pastor April may apagturan. O sa tanan kaigsunan dapit sa country Lord, sa pamilya ni Brother Mario Ilhik, Sister Roslyn Jose ang mga Aboni kanunay pitiki kanunay diha sa landong sa imong mga pako aron kami magkinabuhi adunay kasiguruhan ikang kanina. Salamat o Diyos magapamuhat ka nining katapusan mga panahon. Lamang ang mong ikinabuhi ang imong mga pulog, mga mensahe. Aron sa panahon nga kami kanunay sulog-sulogon sa panahon. Kanunay kaming preparado o kami makatubang sa bisan unsang kanyang sitwasyon. Kanunay kami magakos sa imong pagkamayo Amahan. Aron ang among kinabuhi dili ni masayang din sa silaw sa langit. Salamat o Diyos sa tanan karon kanino sa FM Radio. Kung naka-open na sa ilang mga radio Amahan, panalangin sila kanunay. Tagwa sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan karon naminaw o nakasunod ni mga programa pinaagi sa Facebook Live Lord. Salamat Amahan nga ikaw makapupot ang amping ng magtipid sa ilang kinabuhi, sa ilang mga pagpang-apply sa mga pagpanarbaho. Bisan pa mga Diyos kung mga pag-ampo sa mga OFW na nasalay mga nasod Amahan.
Atagi sila kalikon kanunay. Atagi sila paglaom kanunay gikan kanimo. Tungod kay ang paglaom nga walay kapakyasan na alam gyud kanimo Ama. Salamat o Diyos sa imong pagtipig sa kang kapigas kinabuhi ng karon sa Israel. O salamat Ama sa imong pagkamping kaniya. Ngayon mo siyang gihingong pinasay sa iyang pagpanahon. Salamat o Diyos nga ikaw kanunay maghatag niya puso kalikon. Labaw sa tanan sa imong mga pamilya mahal na bilin sa Pilipinas. Salamat o Diyos sa tanang magkatawhan karong nagasunod ining mga programa. I declare blessing sa mga tago siya. Kung sa mga katawhan nga nagkasir nining mga programa I declare blessing sa mga tago sa mga kinabong. Ang pini sila kanunay. Ipigi kanunay ang ilang mga kinabong diya sa imong landong sa imong mga pagkakanunay kami kapasilong sa kasiguran. Salamat o Diyos na mga natin na ikaw magapangihok kanunay sa matagusap na mga kinabuhi na mahimok kaming mayandamo sa kanang panahon Ama sa bisan unsang kahintang sitwasyon na moabot ka na mo bisan pa man sa palibot karon na kanunay nagasamo kini mga demon spirit. Ako kinibalik na to sa kaaway. Pag ang tanang mga tunglok lumalamoy, ako kinibalik na to sa gilikanan. Salamat o Diyos sa inyong pagtibig kanunay Ama. Na din ang kasiguruhan kadaugan na albet kami mo Diyos. Wala kami laing kisaligan sa mong pagalingon. Kung dili ang among isalagyan nga naakong kanunay ka na mo ang nagkapito. Salamat o Diyos sa mayong panlawas. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman kanunay. Labaw sa kanan sa tibok na itong panimalay. Nining mao nga dapit o Diyos kadayon kang mga kamuhat. Nabisan pa man minatog kayuhan mag-abot sa matapusan at itong nagatuman. Kung nakasunod sa imong mga pulog mga mensahe labaw sa kanan at kinabuhin. Walay imposible nga natanim mo Diyos. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Ikaw usap ang Diyos kanamo among ilagar mo karon. Salamat o Diyos sa daghang trabaho na imong ipiyal kanamo. Aron kami mahimo nga malikon sa among pagpangalagat nga na kanimo hangtod sa imong pagpalugod Jesus. Salamat o Diyos sa pabor nimong hatag kanako Lord God. Ikaw ang akong gituboy o Diyos. Ikaw ang akong gibayaw. Kung nasayod ako o Diyos nga dili ako karapat-dapat sa mga trabaho nga imong gisamon kanako. Lamang dili na ko ikalimtan ang imong pagkamaayo. Ang tanan imong gihatag kanamo Ama. Wala nimo kami pakyasa. Wala yung rason o Diyos nga dili kami mo pasalamat na kanimo. Wala yung rason o Diyos nga kami dili mo padakop sa imong buhi nga ngalan. Tungod kay ang imong buhi nga ngalan labaw sa tanan nga ngalan sa tibok kalibutan. Nga arang makaluwas sa mong mga kinabuhi sa umalabot na mga panahon Ama. Salamat o Diyos nga nimo nga dapit. Ikaw ang akong ipasidunggan. Ikaw ang akong ipasalamatan. Ituboy ka kanunay kanamo Ama. Dili ka na mo ikaulaw. Ikaw ang among ipasikargo sa tibok kalibutan. Kaya ikaw ang Diyos naghimo sa langit kung sa iyo ka o sa tanang mga butang. Isan pa man ang among kinabuhi kanunay na mo kinigisan anak ka naman. Na ikaw o Diyos magtipig na ini kanunay diya sa landong sa inyong mga pagkuama. Salamat o Diyos nga diin imong nilipuan ka mga malumbo, mga anghel, mga manulunda. Makikauban kanunay ka na mo sa tanang panahon sa among mga lakaw. Salamat o Diyos na imong mga dapit. Na imong kinitabunan diya sa imong hamili na dugo. Imong silihan kanunay sa imong hamili na dugo. Na walay buhat sa kaaway o Diyos na maka-intervene. Ako kinig-cancelar in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. O salamat Amahan sa inyong pagkamping kanunay kanunay. Ini mga taknaa o Diyos, ikaw ang akong itubod o ibaya. Nabaw sa tanang sa naminaw sa mga.
kamalayan karon maka-open sa ilang FM radio. Panalangin ni ang matapos sa kanila Ama. Nagbuhi silang oras, naghatag silang panahon aron sa pagpatalingog sa imong mga pulog, mga mensahe na hiatod lining mao nga dapit pinagi-usab sa imong mga alagang Ama na nagapadangit sa matinud-anon nga pagserbisyo diya sa imong kabanan. Ang among kinabuhi o Diyos, amok kanunay gihalad na nagkanino. Diinin among hamugok na kinabuhi ninhawa na among nahulman. Salamat o Diyos sa imong pagkamahalo kanunay kanino. Tapos ka sa pagdaig pagpasalamat. Bisan pa man sa among station manager, Pastor Gideon Canlario at sa iyang tibok panimalaan. Pastor Ken Ryan Bakasaon na nakaroon sa Diyos. Diya sa Batang Tail o sa Tansumanlin. O sa tanan nga mga FM radio sa nagapalibot o sa labaw sa tanan sa dapit sa basay ka mga panalangin ang mga imong alagad o Diyos sa mga dapit. Salamat Amahan sa mga pribilehiyo kay gayon ang inyong kanamo. Aron kami magkaton o magpinaboy sumala sa inyong mga pulog mga mensahe. Aron kami dili kayo makasalabatok sa inyong pagkamayo Amahan. Salamat po Diyos sa inyong pagpanalitod kanunay pag-amping sa mga kinabuhi. Kadungganan kay mayaan, pinakagod kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan Jesus, ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Atong oras karon mga kaigsunan alas 4:02 na sa kabuntagon. Nasaid ko ang matag usa nakaupi na sa inyo ang mga radio o sa inyo ang mga pagsayo sa pagmatani ining sayong kabuntagon. Adlaw karon nga Biyernes pizza 20 City. O niya sunod nga Biyernes mga kaigsunan pizza 4 sa Oktubre. Una nga ang adlaw mga kaigsunan doon na magitay gitawag o transaksyon angay na to sa nga buhaton dili pwede mga kaigsunan nga mangandoy ta o kauswagan pag magsigir gyud ang yaka sa atong panimalay. Munang kahapong adlaw mga kaigsunan halos gituyok na ko ang kinatibuk-an. Dili lamang mga kaigsunan nga nagmotor ta kung dili atong gidaga mag-jogging atong lang i-enjoy ang atong kinabuhi. E doon na may mga sitwasyon nga angay natong i-comply. Unang akong ipasalamatan ng Ginoo, unang-una kining kusog nga gihatag sa Ginoo kanato. E siyempre na natas insaktong Panginoon napit na biyata 47. Ano namatay tahas o obligasyon atong buhaton alang sa kaluganan o kimayaan sa buhay na itong Diyos. Una nga, mablis ko sa mga katawhan na maagtan ako na magpasang kasulatan. O sa ato nga giilang nga inahan sa mga Romano family, labi na sa kinabuhi nilang na agtan ako kahapon ng basag Biblia. Nagsipinta na kapin ang idan ingin siya nga magbasa ta kay aron makabalot ang pulong sa Ginoo. Wow, ngano man ikaw o ako kung di ka magbasa mauwat ka sa uban kaya doon ay mga magwawali wala gani magkinaboy sumala sa ilang giwali mga pati agyan pagpatasan. Amen ba? Unang malipay ko kung nalipay man ko makakita sa mga katawhan na mukugi bisan na sa Panginoon. How much more ang Ginoo nga maunay iyang gusto kanimo kanako o kanatong tanan nga magpasag kasulatan. Igsuon sa atong kinabuhi dinis kalibutan
hilabihan kahamugot is very short. Our life in this world. Himat ko ni every week, every seconds matagkaroon ko niya kini atong hinulaman nga gininhawa bawian yunis Ginoo. Kumusta man ang imong pagpangaladan, imo ra bang bulakbol ikson kanang imong pagpalingkamot sa kalibutan dili man na sayo apan hinumdumi mawagtan ra ng tanan ug imong taligdan bisag piso dili nimong babaya mabalon ngadtos lubnganan. Atong hinumduman luyo ni ining tanan, ikaw ug ako mga tubang sa hukmanan sa Ginoo. Sa imong gibuhat sa tago ug sa dayag kay kitang tanan mosayon ngadto sa hukmanan, sa katapusang hukmanan ug asa ta ibutan sa impierno bata ug sa langit igsoon. Gingon diya sa mga Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13 ngadto sa 14. Ikinahanglan atong kahadlokan ang Dios sa tibok natong kinabuhi. Kung di ka nita mahadlok sa Dios, kung di ta mahadlok sa Dios at ta mahadlok sa mga demonyo. Amen ba? Munang ato na ning basahon sa litang atong oras na kaganman. Unya mo continue mangkos mga greetings. Kaya nga atong DJ Saturday and Sunday raman siya makagayon tungod kay exam gani sa nila ning mga simana. Mao nga sa panahon na dunay mga exam dili lang gyud ko nila mo disturbo. Ngano man, maumanay akong kaagitan nito. Ako masabtan ang sitwasyon, isip nga nag-eskwela labaw sa tanan kung magkolohiyo na igsoon. Unang sunod tuig magkolohiyo naman yung ako ang kinamagulangan. Kanunay na itong i-training diha sa pagkamatarong, diha sa sineryos na pag-eskwela, diha sa tinod-anay na pagsakripisyo labaw sa tanan, diha sa buluhatong sa buhay natong Ginoo. Kining atong gibuhat dili ni kaayuhan namo, dili ni kaayuhan nako, kung dili kaayuhan ni sumatagosa aron ikaw o ako makahibalo ng atong kinabuhi pinting mobuah dinhi sa silong sa langit. Mao nga si Salmista David niingon siya, tudloi ako sa paggamit sa akong panahon dinhi sa kalibutan. Tudloi ko pag-ihap sa mga katuigan, kay kung dili ko makahimo sa pag-ihap o niya niini, posibilidad magpaturatoy ra gyud ang tao, magsalig man, abi kay kadunahan, abi kay kwartahan, abi kita nindot og lawas, nindot og kusog, hambog pa kayo. Amen ba? Dili na tayo pangambog iso. Ato na ning basahon ang Salmo. Sugdo na ko ang Salmo 90. Sa mga kapitulo 90, sa mga Salmo kapitulo 90 versikulo 10 kadto sa 12. Mao nga si Haring David ingon siya, tudloi ko pag-ihap sa mga adlaw sa kong kinabuhi o Dios. Naapa pa si David karon? Wala na oy, kadugay ra namatay si David. Wa na magani si King Solomon, pila na mata ka henerasyon karon. Ako igsuon, moabot kog 60, moabot kog 70. Okay na tayo oy. Basta akong mahimo, akong utob sa akong mahimo, akong mapabilig din sa yuta, igsoon. Kanang mayong pagtulungan ba?
ulahan kung at tumatas lunganan ang imuhang kinabuhi nga mintras buhi pa ka mahimo niyang handumon inimba wa ko mangandoy mahimo kong adunahan kung maayos kalibutan malipay ko ng akong pamilya ma-enjoy diya sa pagkamayos Ginoo makasabot sila sa kinabuhi na tinud-anay diya sa pagpangalagan sa buhi na ito Diyos. Ingon diri mga igsoon, kapituan katuig lamang gayon ang gitason sa among kinabuhi. Kinsay gasulti niini mga sinulat ni Salmista David, kapitulo sa mga Salmo, kapitulo 90, versikulo 10 ngadto sa 12. Tingali kawaluan unlikon kami, apan pulos lamang kagulanan o kasamok ang among makuha. Unya matapos ini o kami mahanaw. Siyempre ang kaguol maunay mununod sa imuhang pagka-heart attack. Kanang imong problema maunay imong pagka-insomnia. Magkasakit kag kanser sa dugo. Kanang magsige kag kabalaka di ka katulog hangtod tungang gabi hangtod pagkabuntag magsigaran itong mata magpuwah. Unya magbuhi-buhi ta lain na ta o una-una ngano man kanunay nga kabalaka sa bisan unsang panginahanglan gituganan tas Ginoo disaysayan tas Ginoo nga ayaw mo kabalaka hinunoa pagkampo kung itugyan nga tos Ginoo ang tanang kabalaka kay aduna say kahangawa pagtabang kanimo. Ang problema o kinsa po'y imuhang gitugyanan sa imong kabalaka. Tinuod pa kaha nga Ginoo. Ginoo ba o giampuan ba kang Abraham nga sama giampuan ni Abraham ni Isaac o ni Jacob o ni David o ni King Solomon o sa mga katawhan nga gigamit sa Dios kaniadto nga nahimong successful sa kinabuhi. Kani ato man mga kaigsunan ang ato ang sitwasyon ang sa kani ato o karon mao ra gyapon oy gira kani ato karon sa gira man sa kung unsay kahimtang karon mas grabe pa biya ang kahimtang karon labi na kung magsigi ng pangharas ni mga demon spirit na makaluluoy gini mga estudyante sa mga kaeskwelahanan mauman na sila yung unang mapukatan labi na sa mga gadget karon moingon man ang mga demon spirit ay kani ay ikasab-an na ni siyang mga ginikanan moingon man ang yawa ari ko diri kay naguon na ni ato na ning puyuan saniban ni mga aksyon makaluluoy ikaw o ako mga ginikanan makakita ka ni anas imong anak mo inanak pasagdaanan na di mo unang nakakita ko kagabi sa Davao sa Mindanao to mga area pagkakadaghan na magkirig-kirig kalit yung mga estudyante magwain o niya yung mga luya man itaw na dili naman ang maunang nagunit sa ilahang lawas mga demonyo naman na matulpas ako ang amigo nga pastor kahapon ang dawan na kauban na to sabi ito pastor ako wala na ko ulo interview giyaragkanan niya mag-anad man na sila o ni usa sa kalagan sa Ginoo sa gisuklan man pastor unang ikaw o ako mga lili sa simbahan ayaw mo kumpiyansa kay mabalaan ko mo kinsa mo kanunay na ko ning kirimay usa ikaw o ako magbantay sa mga challenge din sa silong sa langit
Kay dili na ni gitawag og dula-dula ang atong pagpangalagan. Dili lang man kalihukan sa katilingban, kundi kalihukan sa dili maayong espiritu. Kay mismo ang laing mga nason, grabe na kangilngig o ka-powerful ang mga satanic religious group. Mao nga ang laing mga nason na ay mga nason nga wala na mo ila o Ginoo, wala na mo ila Kristo igsoon, kay sila na mao'y Ginoo. Ining naginapos nga mga panahon atong hinumduman, mahitabo ang tigi sa tibok kalibutan. Mga kaigsoon, magbantay ta, ikaw o ako usa ni anak gamiton sa Ginoo lamang o si saha eksamina o kinsa ka. Unang akong gikalipay kahapong alawa, usa ka ilado nga university president kaniadto. Nag-istorya ka nato mga kaigsunan, kaya wala masagpo kabalo nga gitawagan po sa atong amigo mga kaigsunan. Isa pastor ka mo istorya, bagong ipangumusta. Kasi kumusta man ka? Nabato siya, nakaroon siya sa Maynila mga kaigsunan, isa sa mupauli ko sa December. Salamat sa Ginoo. Sir, kumusta man ang imo nga kinabuhi karon? Salamat sa Ginoo. Ingon siya, Kristo, ano na ko sa born again ako. Wow! Grabe siya. Ikaw o ako mga kaigsunan, usa ka inila na tao dinhi sa Negros Oriental, nangalagad sa tinun-anay nga pagpangalagan. Inumdumi igsoon, magsayaw ang mga anghel sa kalangitan, usa ka kalag nga badala diya sa tiilan sa Ginoo. How much more usa ka tao nga inila sa katilingban, mangalagad sa tinun-anay nga pagpangalagan. Igsoon, hinumduman na to ang atong kinabuhi sa kalibutan, lumalabay lamang. Ingon si Salmista David, kung 80 katuig ang atong kinabuhi din sa kalibutan, wow, bonus na na. Ako may iso, dugay pa tang mag 60, ewa pa matay 47, mag 47 pa man ta. Unang ako kanunay, di pa malandungan, Lord, sa hanabilin akong kinabuhi ni ining mga adlaw, ni ining mga bulana, ni ining tuig 2024. Kanunay na ako ning gikumitar sa imong mga kamot. Kay ikaw o ako, wala masayod sa katapusang kutlo sa tong kininhawa. Mao nga si Salmista David, ingon siya, tudloy ko Ginoo sa pag-ihap sa akong mga katuigan. Ingon ang versikulo 11, kinsay nasayod sa gahom sa imong kasuko, bigit sa may makasaysay sa kasuko sa Ginoo. Waoy, pero base sa walang kasulatan kung unsay iyang angayang kasukan, kung kinsay angayan niya nga gamiton, o kinsay angayan usab niyang piyalan sa angay niyang piyalan. Amen ba? Siya may nasayon, ikaw o ako aman masayon. Mao magani sa imong kinabuhi, dapat magkinabuhi ka nga insakto atubangan sa Ginoo, aron sa moabot ang panahon nga gamiton ka sa Ginoo. Makita maguna kung karapat-dapat baka og dili, bisag ingnon pakas katilingban, ay kana siya, di man na siya makabao. Tao may gaingon, dili man ang Diyos. Tanawa na kung si Moises o sa kataong kaka, o sa kataong bakiro, si David, si Daniel,
si Jose, si Abraham, kung giun sa gipamatutan ang iyang pagtuo ngadto sa Dios, si Isaias, si Elias, ug uban pang naasbala ang kasulatan, si Samson, ug mga apostoles kaniadtong nagsakripisyo like Apostol Paul. Ang kasaysayan sa kasulatan mga kaigsunan usahay makapasuko ta. Nganuman ang mga kaagi kaniadto ni Apostol Juan giputok gipatay ra man to adlaw pagyud sa natawhan ni Herodes, gipulungan ra man to diog. Si Esteban gibato namatay. Si Apostol Pablo gikulata asa paingon, pero wala sila ning balos. Ilang gihangat ngadto sa langit. Hinungdungi si Jesus, niingon siya, amahan ko pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nausahay mga Kristohano maupay mag-una-unang pangaway. Pero mauna-una ipangaway sa silingan, mauna-unang panampalong, panumbang. Ini mga angkot ang Kristohano, niya itong giaway mga unbelievers. Musaon man ato pagkatulong, musaon man ato paghatag o may pagtulungan sa katilingban kung maunay itong batasan. Dapat kita mo'y mag-una sa maayong batasan. Dapat kita mao'y mahimong good example sa tibuok katilingban kung asa makanhimutan. Marami tayong obligasyon na binibigay ng ating Panginoon. I-enjoy lang nato ang atong kinabuhi. At itong pasalamatan ang Ginoo, Brother Jolimar, ang Ginoo kanunay bagakupot sa atong kinabuhi. Labi na sa atong pagpanarbaho diha. Una nga sa ako nga nahimo nga amo sa una na former president kaniadto sa university. Mga 15 years o sa mi nakabalik o kay mama ulo makaisunan, akong gipasalamatan ang Ginoo nga nangalagan na siya sa Ginoo sa matinud-anon mga pagpangalan. Kinsa man ko mga kaisunan, ang akong ikalipay, makita na ko ang mga katawhan nga adunay kasing-kasing nga bulawanon nga mo saladar sa labing gamhanan nga mao ang Diyos. Wala ko'y laing kitimuha dinhi sa silong sa langit. Nga unta ang matag usa magkakaton sa kinabuhi nga mahimot ang hingpit o balaan at ubangan sa Ginoo. Ikaw ug ako, ining atong kinabuhi lumalabay lamang dinhi sa silong sa langit. Mao nga si Salmista David, ingon siya, walay makasaysay sa pagsilot sa Diyos sa tao. Kinsa may makasaysay? Ingon diri mga kaigsuonan, kinsa nasayod sa gahom sa imuhang kasuko, kinsay nasayod sa kalisan sa bituon unya namo tungod sa imuhang kapumot. Wala man. Nabay makasaysay, nabay makasmisyur sa pagkamaayos Ginoo. Imoral na matagamtaman ang iyang pagkamaayo nga ikaw iyahag yatiman. Kanunay kang ihatagan o may pandawas, ihatagan ka kanunay kagawasan, yatiman ta kanunay sa matagan na. Mao nga si Salmista David, niingon siya diri sa versikulo 12, busa baambuha kami sa kamubo sa among kinabuhi. Kay kung ang tao dili makaamgo sa kamubo sa kinabuhi, magsalig biya ay
Muingon man nga, ay maaypag puglawas ron. Kinsa man sila diya. Mao nga si Salmista David, kanunay siyang nangayos Ginoo o giya. Kanunay siyang namalandog, even si Josue. Kasi may ingon sa Josue 1:8, mamalandog ka sa adlaw o sa gabi, ukton-an nimo ang iyang mga mensahe. Unang gahapong adlaw sa akong pagbisita mga kaigsunan, usa ka nanas Panginaron nga si tinta na biyakapin, akong naabtan gabasa o Biblia. Iko nang mga hapon, salamat sa Ginoo. Kasi magtuon ko kay makalimutaan ng mga bersikulo. Aron madugangan sa ning kaalam, wow, malipay ta, mabilis ta sa mga idaran. Kita mga batano nagbasa-bata. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jenicel Beldo Sorta, kalunsag sa mga kalunsag family, maayong buntag sa kaninyong tanan. Labi na ni Pastora Emejin from KSA, nauli ka tingali ag-amo ani. Una nga, within 5 months, di mo siyang pinasahi sa iyang mga amo. Isaligan siya sa iyang mga amo. Pero primero pa lamang sa usa ka bulan, pila ka bulan, giisig-isig in taon og maayo. Kanunay gimonitor. Unang kanunay na itong gidasig. Dili lang dito mo bulag sa pagkamayos Ginoo. Ikaw o ako igsuon na sayon maggunang Diyos. Hinumduman na ito mga kaisunan sa kalibutan. Ang atong kinabuhi is very short. Matod pa ni Salmista David, pahinumdumi ko Ginoo sa kamubo sa among kinabuhi dinis kalibutan. Ano na yung mensahe si Brother Jolimar kalunsad? Yes, Brad. Unahon na to ang balay sa Ginoo. Usa ang mga material na butang. Kay mahanaw lang kini. Wow, mao na inindot. Matag-usa na to, dapat ato yun nga panglantawan. Nagkining tanan, gikan kayo sa Ginoo. Gininhawa, kusog, kahibalo, kaalam, pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo kanato. Wala pa ko'y panihapon, pastor, kay ga-order pa. Wow, usa kay gi-order basig Jollibee. O naganahin magod ang oras sa Saudi Arabia, ulahi man nag 5 ka oras din sa Pilipinas. Alas 11:27 PM diri sa Saudi, pastor. Unang ulahi ang taon. Agwanta lang sa pastoral. Maabot ng yapon ang panahon. Time will come. Doon ay pinasaya Ginoo ka na. Salamat sa Ginoo, amping mo dira. Doon ay mensahe si Brother Jolimar para ni siya nga magulang tingali mga kaisunan. Ayahan ni magulang mga kaisunan tingali nga nagwaso sa atong mga programa gikan sa Saudi Arabia. Si tanan nga makalon sa family, ang Ginoo magapanguhat sa matag usa kanato. Ilabi na ato nga taga magpanahon ang Ginoo kanunay. Manarbaho mo sa laing mga nasod atong ginumduman. Adunay daghang mga OFW. Nya mo uli wala na yung mga kininaw. Litson na brand. Wow, salamat sa Ginoo. Salamat dong. God bless of amping salmo. Litson nga manok mga kaisunan. Chicken joy. Salamat sa Ginoo mga kaisunan. Panayon ta sa ato na mensahe. Ingon ang bersikulo 12. Salamat sa inyong mga communication diha. Paglabi na sa tanan nato mga kaigsunan dinhi sa Naminaw, sa kabukiran sa Tanhay City, sa kabukiran sa Baay City, sa kabukiran sa Bayawan City.
nga nagasunod kanunay nining ato nga programa. I declare blessing, I declare prosperity sa mata ko sa. Ang importante, ikaw o ako, bisan asa mata, ipahilunas Ginoo, atong i-enjoy ang atong kinabuhi upan ang tabang sa Ginoo. Hinumdumi, without God, we have nothing. Kung wala ang Ginoo, wala gitay arang mahimo sa tong kagalingan. Bisan kung sa panato ka professional, o sa atong amigo mga kaigsunan, Doctor of Education, apang tugan pinaglory, nanimo siyang presidente sa Negros Oriental State University kanento, karon nangalagan na sa Ginoo. Akong ipasalamatan ang Ginoo, kasi magkita ta, tayo ta, magkauban ta, diha sa presensya sa buhay na itong Diyos. Nahimot ang driver bandigan kani ato mga kaisunan. Kanunay na to siyang ipahinom diba? Kapan niabot yung panahon na mingdulot sa kasing-kasing una sa tao ang mga mensahe gikan sa Ginoo. Tingon siya sa pre, iampo ko sa Ginoo nga makadaog ta sa pagka-presidente. Tugan pinaglory, wala sinapakyas. Kapan niabot ko sa panahon nga dunay mga rason niya itong mga panahon na kapag tugan pinaglory, akong gikalipay mismo gikan siya mga baba, ingon siya kauban ang kasapri diya sa pagpangalaga. Di sa kung sang title sa simbahan, ang importante nangalagad sa tinun-anay na pagpangalaga sa tinuod nga Ginoo. Ang atong kaluwasan sa kalibutan, wala nagmatter sa denominasyon, wala nagmatter sa title sa simbahan. Nangutan na siya, asa naman karos ako siyang giingat tugan pinaglory, ihatag ang tagpanahon nga mahimong leader sa simbahan upan ang tabang sa Ginoo. Isa mo bisita unya ko niya sa inyo ang kabukiran. Wow! Ikaw o kako gamiton sa Ginoo kung makita sa Diyos kakarapat dapat ug tapos ug angayan ka sa paggamit sa bulaton para sa iyang himaya. Manghinaot ko ang mata usa dapat kanunay na itong ituboy ang pagkamayos Ginoo. Balik ka sa ato ang minsan. Ingon ang 12, busap paambuha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalagon. Wow! Unsay giingon ni King David, paambuha kami aron kami makahinungdong o makaambo sa kamubo sa among kinabuhi dinis kalibutan. Ingon diri sa unahan mga igsoon, ako ni basahon hangtod sa unahan, hangtod kanos mapuypoy ang imong kasoko o Ginoo, kaluy-i intawon ang imong mga ulipon. Nagpakiluoy magani sa salmista David mga igsoon, niingon magani sa kaluy-i intawon Ginoo kining imong mga ulipon. Anya kita mga kaigsuonan nga wala rata sa halipi sa pagkadato ni King David, garbo masab kaayo sa ano na yung mensahe, rad wala takasimba nga maayo na tattao, gisimba ta tungod kay maayo kayo ang Ginoo kanato. Wow! Amen. Atong hinumduman, dili na to ikalimtan ang pagkamayos Ginoo. Dili tanan nga nagsimba nga nahimong maayo diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kung dili na to ikalimtan nga maayo ang Ginoo kanimo kanako. Kay kung bisan asa ta ang imong kinabuhi kanunay nang maghimaya sa pagkamayos Ginoo, siguradong kahimutan ka sa katubangas Ginoo. Amen ba? Daghang mga katawhan nga relihiyoso, daghang mga katawhan halos adlaw, bisan adlaw o gabi,
halos nasa simbahan apan ang batasan perting batia. Muna'y klaro. Amen ba? Dili ta pwedeng moangkon nga Kristohanon apan hangtod karon upa nagyapon ang atong pakikrelasyon sa atong isig ka tao labaw sa tan ato bangas Ginoo. Mahimo lang yapot ang garboso. Kung garboso matas katilingban, mas garboso ta ato bangas Ginoo. Kay ikaw ug ako kining tanan igo ratang gipialan sa tanang mga butang profesyon nga atong naangkon ug kaptanan ug kahibalo nga atong naangkon karon nga gipial usab kanang sa Ginoo kanato ikson. Amen. Atong gisimba ang Ginoo kay maayo kayo siya. Yes. Wala ta nagsimba kay maayo kayo ang title sa simbahan. Wala ta nagsimba kay ilado ang title sa simbahan. Ning simba ta kay maayo ang Ginoo. Kay kung maayo ang Ginoo kanunay sa atong kinabuhi, ikaw ug ako magkinabuhi nga maayo ato bangas Ginoo. Amen ba? Mag-unsa man ang title sa simbahan, masigit at masikar mo, kami ray maluwas. Apan wala na kinabuhi sumalak sa balang kasulatan. Nung saon man ato pag-prove nga na si Kristo imong kinabuhi, nalayo ramang batasan ang imuhang ang atong batasan kay ni Kristo. Amen ba? Sa tanan naminaw karon sa FM Radio, nasa yun ko nga dili lamang usa ka panimalay, dili lamang usa ka area nga naminaw karon, ikaw o ako magkaton kanunay sa pagkamayos Ginoo. Mintras puhit na ta dinhi sa silong sa langit, dapat tatong panikamutan kutob sa atong mahimo nga mahimayan nato ang Dios. Ingon diri mga igsoon sa 14, matagpon-tagpon ang kami sa gugma mong way pagluban aron mag-awit kami ug malipay sa tibuok namong kinabuhi. Si Salmista David na every morning nagdahing ngadto sa Ginoo, nagpasalamat ngadto sa buhi nato nga Dios. Unang kani ato mga kaisunan, doon ako'y mga kaila nga moingon sila, pastor, kinsa kahay mo lang taon nimo sa akong kinabuhi mga kaisunan. Ginoo na magabang lahat. Kinsa kay maminaw nimo sa wala lang sa nako na igibuhatang nakubukat sa akong kinabuhi. Na may maminaw kung wala, na may mulang to sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ang akong gibuhat nga mahimayan ako ang Ginoo every morning. Nga naman, ang imuhang pagkinabuhi din sa kalibutan, ikaw o ako dapat magkaton nga maayo gayon ang Ginoo igsoon. Ingon dire sa 14, matagpon-tagpon kami sa gugma mong walay pagluban aron mag-awit kami ug malipay sa tibuok namong kinabuhi. Hatagi kami karog kalipay nga sa makadaghan sa kagul-anan nga gihatag mo kanamo. Wow. Ingon si Salmista David, hatagi kami kalipay nga tupang sa kagul-anan nga ning-abot sa mong kinabuhi. It meaning to say, kung doon na kay kagul-anan, doon na po'y kalipay. Kalipay ikas Ginoo, dili kalipay sa kalibutan. Sulod sa katuigan sa among pag-antos. Wow. Versikulo 16, pakita kami nga ang imong mga sulugoon sa among gamhanang mga buhat o pakita ang among mga kaliwan sa imong mahimayaong gahom. Ikaw o ako usa nga gamiton sa Ginoo nga ang imong kaliwat, mga kaliwat o mga henerasyon makaila nga dunay Ginoo. Pangandam mga kaigsunan, usa kanato karon gamiton sa Ginoo para sa imong kaliwatan nga makaila sila nga ikaw ug ako gipangga kanunay sa Ginoo. Iingon si Salmista David, pakita kami
sa imong mga sulugoon, sa imong gamhanang mga buhat, pakita ang among mga kaliwat sa imong mahimayaong gahom. Walay relihiyon na makalawas kita mismo ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Mao ragoy yes, accept ko na. Walay relihiyon, walay title sa simbahan na makaluwas. Ang title sa simbahan, gihimo lang title na aron ang simbahan dili mahimong illegal sa katilingban. Magpa-register lang sa SIC aron ikaw o ako adunay katungod sa pagwali sa mensahe Ginoo. Mao man ay mga requirements aron ta dili mahimong ma-illegal. Apan ang kaluwasan wala nagbase sa title o relihiyon sa simbahan. Nagbase nga ikaw o ako matinud-anon at tubangan gayon sa Ginoo. Saludo ko anak Brother Joey Mac. Ingon diri mga kaigsunan, pakita kami na ang imong mga sulugon sa imuhang gamhanang mga buhat o pakita ang among mga kaliwat ato ning ibutang sa panguna-una sa imong mahimaya o gahom. Isisiti Ginoo nga among Dios, panalangini ing taon kami ug hatagi kami kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. Oo, hatagi kami kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. Si Salmista David nangandoy nga kanunay nag-ampos Ginoo, Ginoo hatagi kami kalampusan sa tanan namong mga buhaton aron makita sa katilingban nga naag gyud ay ka kanunay kanamo. Wow. Ingon diri mga kaigsunan sa mga panultihon kapitulo 12 bersikulo 19 ngadto sa 28. Walay pagkausap ng kamatuoran. Walay bisan kinsa nga mousab sa balang kasulatan. Walay makadugang, walay makakuha. Kaya kung kinsa katong mudugang, kinsa to'y mukuha, kuhaan ang bahin diya sa libro sa kinabuhi. Ang sa nag-iingon diha sa Revelation o Pinadayag, kapitulo 22, bersikulo 19, ako sa nigbasahon. Wala na nato ni nabasa mga kaigsunan. Walay makausab sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran maunay maghatag ka nato kagawasan. Panultihon mga kaigsunan, ato sa nimbasahon akong hatagan o panahon ang gihatag ni Pastora diri sa Mateo City City. Ako sining basahon ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 19. Ingon diri mga kaigsunan, og ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, og ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi ni ining libro ha. Wow. Ni ining libro ha ang gihisgutan. Mao nga ikaw ug ako dapat dili mo dugang, dili mo kuha sa kapitulo bersikulo kay moabot ang panahon paninglan kas Ginoo. Ikaw ha buot mo o tragod ka, wa gani ka magkinabuhi sumala niini, ikaw pa'y magbuot. Ingon ang panultihon mga kaigsunan, ako sa nimbasahon ang Mateo City City nagipaabot ni Pastora Imogen from KSA sa Saudi Arabia. Ingon diri ang Mateo City City. Pangita man ni mga kaigsunan og makakaplan. Mateo City City pagtuktok kay pag-ablihan. Ingon diri sa Mateo mga kaigsunan, pangayo kamo og paghatagan
pangita o kamo makakaplag, pagtuktok o ang pultahan ablihan alang kaninyo. Mangutana ko mga kaisunan, kung ang tao mga kaisunan dili man kamot nga mahimo siya nga balaan atubangan sa Ginoo, makakaplag ba sa tinudanay? No. Ikaw o ako dapat mo sakripisyo para himaya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ini Sister Bohol Janet, nagwas usab sa ato nga programa karon, asa makaron na nagwas. Nilapit ko sa inyo ha kahapon, si mama ninyo maoy ako nga naabtan nga nagbasa sa walang kasulatan, sinang Nita Romano Exxon. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo nga malipay ko ang mga tao magkakaton sa tinud-anay nga kamatuoran, magsakripisyo, magantos para sa himayas Ginoo. Dili pwede magkaigsunan ang kaluwasan ato ramang pinaspasan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Emegine sa iyang pagpaabot sa Mateo City City na nagingon diri pangayo o kamo paghahatagan ang pangutana unsa may kahimtang o klase sa pagpangayo. Maingon ra bata ay nasayo naman ang Ginoo ug pastor. Ingon sa ang Biblia, wala pa gani na imong istorya, nasayo naman siyang daan. Yes. Kay mawampo na sandigan sa uban mga kaisunan nga dili na lamang wampo. Kay mo ingon man ay nasayo na bitaw pastor, tira ko wampo ay nasayo naman siya. Parehara ganas giingon nga nangandoy ka o kalamposan, nangandoy ka mga butang, iya magsigir kagyaka diya sa imong balay. Mutok pa kaha ng imong pangandoy ka ng imong gitinguha di oy. Mutok pa kaha ng imong bugas diya sa imong bulugasan magsigir tagyaka. Dili pwede igsoon. Kaysa diha na nagpakasala si Eva o si Adam, diha nagsugod. Niingon ang balang kasulatan sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 19 nga papatuluon usa ang singot diya sa atong mga nawo, usa ta maka kaon sa bunga sa atong hinaguan, usa ta mobalik pod sa atong gigikanan nga mao ang abong. Makuha man ay atong papel sa kalibutan man. Kung unsay naas kasulatan dapat atong paningkamutan o kikinabuhi sumala sa Biblia. Ato ning basahon maison ang panultihon Kapitulo 12 versikulo 19 ngadto sa 28 taas-taas man gyud ni. Walay pagkausap ang kamatuoran. Asa man ang kamatuoran? Biblia iso. Brad mo out nako sa ko kay maligo sa ko. Amo trabaho na po. Ingat lang tanan. God bless. Wow, ingat sa ko kaping atas Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho diya. Diya sa Batangas City. Ang maayong buntagan ni mo niya, Brother Jolimar Kabansak. Sa imong pagsunod sa ito nga programa, I declare blessing sa imong kinabuhi. Ingon diri mga kaisunan sa panultihon, ato ni basahon ha, na walay kausapan sa kamatuoran. Kaya kung ang tao may mag-usap-usap na mausap mo ng dagan mo niya sa kinabuhi anak. Kinira pang tao mo may magbuot, labi nagmakahibalo na. Ngayon ay, ako na po yung bitaw. Ingon diri mga kaisunan sa Kapitulo 12 versikulo 19, muna ang malingaw ta mga kaisunan sa atong kinabuhi hindi sa silong sa langit o iba ko sa kalibutan nga atong ipuy-an. Kung ikaw o ako makahibalos ka matuhuran, maluoy tas mga tao na astig na kayo. Kung nagpasabat tingali ni kasulatan ay ingon diri mga kaisunan sa versikulo 19. Sa Kapitulo 12, versikulo 19 ngadto sa 28. Walay pagkausap ang kamatuoran. Ingon ang 19. Kapitulo 12, versikulo 19 ngadto sa 28. Walay pagkausap ang kamatuoran, apan dili mulungtad ug dugay ang baka. Hello. O sige, ingon sa mensahe Ginoo,
Kanira pagbakat may sundira pag yun magdugay bisa kung saon pa. Munang sa katilingban magsigirag pamakat. Hilasan na ng mga tao mga igsoon maminaw. Nga binukbot nga sugilanan. Ano man, huwag kayo nahimo. Magsigirag magpamakat. Pag-abot sa pipila katoy, doa na sa balik pamakat na sa. Asa na na? Nabubalik na mag-iapon ng pamukbot. Magdugay, nadili ko eh. Pagkasunod na iwan na wagtan. Tinao din eh. Munang malingaw ka. Tinunanay na guta mga kaisuna. Magsinirios lang guta. Hindi sa pagsinirios na to, dili man ang uban mamimula, ikaw raman. Imin ba? Tanawa na gud igsoon. Ingon dire. Walay pagkausap ang kamatuoran, siyempre kamatuoran pinakausap din na, dili pinapilotbot. Ingon dire walay pagkausap ang kamatuoran, apan dili mulungtan og dugay ang baka. Klaro kay ang Biblia. Ingon ang 20. Pagpanglimbong lamang ang anaa sa hunauna sa naglaraw og dautan. Apan ang nagbuhat og maayo, makakaplak og kalipay. Wow! Ma-enjoy magud ang nagbuhat og maayo. Daghan man yun ang mulaban nimo. Daghan man ang musipatihan nimo. Ingon man na, sige po pagdaot ni tawana nga siya raman po nang daot siya raman usa. Sige rin magdayig siya kaugalingon, siya raman nagdayig. Ang uban usa kaha. Ingon ang 21, walay dautan nga mahitabo sa taong matarong. Klaro bina. Apan kasamok lamang ang maangkon sa taong dautan. Di ikaw kung ako karon sa may imong pilion. Nang tinud-anay nga pulong mga kaigsunan nga dili mausap ang Biblia, kamatuoran nga way kausaban. Na dili man gyud magkinabuhi ang dautan o kalipay, kalinaw. Kasamok lamang yun ang sige una-una kay magsige ang nagsamok-samok. Ayun na minsan si Brother Jolimar Kalungsan, panghatag anang imuhang litson te. Salamat sa Ginoo, sige rin kung galitson dito o manok. Ingon dire sa 21, walay dautan nga mahitabo sa taong matarong, apan kasamok lamang ang maangkon sa taong dautan. 22, ato ning bantayan ha. 22, kasilagan sa Ginoo ang mga bakakon, apan kahimut-an niya ang mga matinud-anon. Ikaw ug ako matinud-anon lang yun ka. Dili ra ba yun si pastor, si pastora mo imahimuot nimo. Dili ra ba yun si sister, si brother, si title sa simbahan mahimuot nimo. Ang tag-i ara ba yun si imong kinabuhi mo imahimuot nimo. Hello. Tanang nga naminaw sa FM radio sa 95.3 sa CNFA. Mga follower o listener meaning mao nga programa. Unsay gingon diri sa 22, kasaligan sa Ginoo ang mga bakakon, apan kahimut-an niya ang mga matinud-anon. Pag matinud-anon lang kita. Kay maunay iyang ikalipay nato ikson. Versikulo 23, dili magpasibantog sa iyang kaalam ang taong maalamon. Tanawa ra ko na. Ang tinud-anay nga kaalam mga kaisunan nga nakaangkon sa tinud-anay nga kaalam, dili na magpasibantog. Tanawa si Jose nga gikuha ni Paraon dito sa bilangguan. Gipatawag si Jose na marbas dayon si Jose. Amo man atong minsay atong minglabay nga mga bunta sa pag-atubang ni Paraon. Giingnan dayon sa ni Paraon, ikaw may nakahubad o nakahatag og solusyon sa mga damgo sa mga piniriso, na ako'y damgo nga wag yun kahubad ning mga salamangkero ani, mga magialamon sa kinatibukan sa ito. Sa gitubag ni Jose, dili ako ang Dios maghatag og kahayag og pagsabot o tinuon nga kahulugan ni Paraon.
Sunod si Daniel, nang hinambog pa si Daniel, niingon siya, ang Dios maghatag kanimo insaktong tuwag anak, Haring Nabucodonosor pinaagi sa iyang mga alagad. Ay kinsa man ay musulti ang Dios personal, dili. Katumang katawan nga matinud-anon ug takos ug angayan diha sa iyang mga bulhaton igsoon. Ikaw ug ako siguro nga malipay nimo ang Ginoo, dili malipay. Kung dili ka ni malipay ang Ginoo, igsoon, maunay dakong pangutana kung kinsa ka atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Dondon Calibo Candelario. Mga Candelario, parintira man din mga kaisunan, asa man ni siya nagwa sa ato mga programa sa mga Candelario family, mga ikson. Mga Calibo ang Candelario family. Kanayon ta mga kaisunan, dili magpasibantog sa iyang kalam ang taong maalamon, apan ang mga hungog magmantala sa ilahang pagkawalay alamag. Tatanawar ng mga hungog magmantala sa ilang pagka mga walay alamag, muingon pa na nga, ay bright kuko kayo ka na sila, wala na sila, oy wala na nas kumingking sa kaha ginuuray na sayon Dixon. Ingon dire 25, ang pagkabalaka makapasubo apan makalipay ang malumong pulong. Amen ba? Kana mga malumong pulong makalipay magod. Di ikaw kung sulusingkahan ka, dili ka maguol. Sulusingkahin na mong mga anak, di ba mo hilak itahon? Ako mang kaisunan doon yung mga panahon putas akong tingog. Eh siyempre kining ato mga gagmay mata, magpabuyag yung sahay. Ay kay mga artistahon man may ikso may hikabit, papa maparayag man, di naman ko mangisok. Ipaglantaw niya mo na suko, madud ko. Ano doon, ang halog-halog na yun. Kisan din kami sa kasapay mo. Ano? Ingon din naman kaisunan sa 26, ang mataro nga tao, maoy usa kagiya nga kanunay nagbantay sa iyang higala. Apan ang dalang sa dautan, ang dalan sa mga dautan, mapahisalaan kanila. Hindi na mga dautan na ikso, magsikirag yung papahisalaan, imbis na nakas kataro, magsikirag samok-samok. Dili sa tinuon, ikso. Ingon dire sa 27, dili dayon magkapot sa taong tapulan ang iyang tinguha, apan masapian ang kugihan. Ang atong kaluwasan, dili ra bagyo na yung madalag tinapulan. Ang panalangin sa Ginoo di isab nato ni maayakan sa atong panimalay. Unang left and right dapat magkugi ta upan ang tabang sa Ginoo. Wala sa ako kinabuhi igsoon, makaingon pulo, ikaw nagibag-igot ka na ako. E kining akong trabaho, murag di ko ni kaya sa akong kapasidad. Apan nasa yun ko gamahanan ba? Wa ko'y laing kipasigar mo ang pagkamayos Ginoo. Ato na sing i-play mga kaisunan goodness of that. Kining pagkamayos Ginoo kaison, di ra bagyo ni kabayran sa lapit. Kining pagkamayos Ginoo igsoon, dili ra bagyo ni ikapangarasti. Ang importante, dili ka malimot mga maayo gyud ang Ginoo kanimo. Adlaw-adlaw magabi matag binoto yati mantas Ginoo. Ini atong gilinhawa ano na yung atong ihalat sa buhay nato ng Diyos. Kung sa iingon diri may suot, dili kayon makapot sa taong tapulan ang iyang gitinguha, apan masapian ang kugihan. Ang pagkamatarong maoy dalan paingon sa kinabuhi. Ang
Ang tinuod nga pagkamatarong maunay dalan nga maghatod kanimos kasiguruhan ng mga kinabuhi mo'y katapusan. Wala nag-ingon ang Biblia ang mga dautan papuyon sa langit, kundi ang mga dautan paingon sa impyerno kalaglagan. Igsuon kanunay kang nagpainom doon sa matagusa. Aron ikaw ug ako makakaton kanunay nga maayo ang Ginoo. Unsay ingon? Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon. Magpili ka, igsoon. Kung magbuhat kag maayo, kadaugan kasiguruhan kaluwasan ang imong maangkon. Apan kung pagkadautan kanunay ang imong pagkabuhaton, maunay muhatod nimos kapilihan ngadtos impierno nga walay kausapan nga pagsakripisyo ngadto sa kalayo. Manghinaot ko nga matag-usa ka nato magkaton nga maayo kanunay ang Ginoo. Ingon diri sa Isaías kapitulo 28 bersikulo 20 ngadto sa 22. Usa ka ilustrasyon nga angay natong ibutang sa atong kasing-kasing una-una. Igsoon. Unsa man ni mga ilustrasyon nga atong pagkabasa ang diri sa mga sinulat sa mga Isaías kapitulo 28 bersikulo 20 ngadto sa 22. Yatagan ta kanunay sa pamaagis Ginoo aron kita magkinabuhi nga dunay pagkahadlok sa buhi nato nga Dios. Igsoon, dapat atong mahimatmonan nga kanunay sa matagutlo sa atong kinabuhi atong ibutang sa atong una-una na kining tanawon tanan igsoon bulawanon kini kanunay. Ingon diri mga kaigsunan, kung wala kita kanunay diha sa presensya sa Ginoo, usa ka ilustrasyon nga bisan pa man sa atong pagkatulog dili ta makatarog tuyon, dili ta kapahimutan nagsakripisyo ta, nagantos ta bisan pa man sa atong panahon sa atong katulogon. Apan kung dunay Ginoo, wow, nindot ang imong pagkatulog, nindot ang imong pagpahulay sa panahon sa kagabion, kay kauban nimo ang Ginoo kanunay. Apan kung wala gani, naakas kasuko, naakas pagdumot, naakas dili mayong una-una, di nakakatulog kay mag-insomnia naman ka. Ang imong gikasukan, pertirang paghagok. Igsoon dili na maoy plano sa Ginoo sa imong kinabuhi karon. Ang Dios tunay mayong plano kanimo. Labang ikaw ug ako paningkamuti nga malipay nimo ang Ginoo ug pagkinabuhi sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Ang atong oras karon alas 5:03 na, kung padayon ta sa atong mga request awit baka langit o mga greeting sa atong mga kaigsunan sa nagapalibot din sa mao nga dapit. Ano na lay mensahe ang atong amiga, ang atong higala, ako rin ang masakon unya mga kaigsunan human sa atong programa. Ingon din mga kaigsunan, mahisama kamo sa tao na naghigda apan dili makatuyod. Listen. Kung ikaw maghigda, di ka katuyon, magsige kag tikungkong, pagkaugma, magtikungkong lang ka. Usa ni sa ka-ilustrasyon sa tao din sa kalibutan na dapat atong ibutang sa itong kasing-kasing una-unang salamutan ng atong kinabuhi, hapupok lang kayo din sa silong sa langit. May sama ka mo sa tao nga maghigda apan dili makatuyon, kay ang higdaanan mubukman kaya. Dapat ang atong kaalam, ang kaalam nga gikas Ginoo dili nato ni pamugan. Mga yatag kanunay kaalam sa Ginoo. Kung kinsa katong nakulangan sa kaalam, papangayo siya, kay andam siya paghatag ni atong nagkinahanglan sa kaalam gikan sa Ginoo. Ang tinuod nga adunay kaalam, magkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Adunay pagpailog, adunay pagpaubos. Kung dauton man ka, kung kasinahan man ka, hangad nga Diyos Ginoo, kay ang tanan nakita. Kung ikaw o ako, walay nalilog sa iyang katabanan. Kung nagamit
og habol nga dili pa ikaw ihabol. Kung kulang ka kalam sa Ginoo, i-illustrate na sa panahon sa katugnaw sa kagabion, tugnawon ang gihapon ka, ay ang imong gihabol kulang man, dili man paigo sa tibok nimong kalawasan. Apan kung ang habol nga imo ang gihabol, mas dako pa kay kanimo, wow, di gud ka bati o katugnaw, kay kaya man nimo i-akupar sa tibok nimo higdaanan. Hindot ang imong pagkatulog sa panahon sa kagabion. Tungod sa kagamay niini, ngadto kini sa 22 ngadto sa 22. Ingon diri, kay ang Ginoo mo baro sama sa iyang gibuhat dito sa bukid sa Perazim, kung masuko siya sama sa nahitabo dito sa walog sa Gibeon. Ayaw paabuta nga masuko ang Ginoo nato. E kung masuko ka ni ang Ginoo, ang iyang kasuko, di rabag na niya mabakoy na. Ingon ang 22, busa ayaw ka mo pagbugal-bugal, kay tingali unyang paghutdan o pagpugos kaninyo. Nadumugo ang laglagon sa Ginoo ang labing gamhanan, ang tibuok nasri. Asa man ta nakahibalo ni ana nga ang tibuok kalibutan magalaglagon. Ingon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 11. Nga ang kalibutan gitagana alang sa pagpanudya o kasukos Ginoo. Mga hanaw ang tibuok kanasuran kung ang kabuhatan pinaagi sa akong tinaguo ug tunawon ang tibok kalibutan pinaagi sa kainit. Ikaw kung ako asa man ka paingon. O na atong pasalamatan ang Ginoo nga sa atong nahinalaman nga kinabuhi nga hapubok dinis kalibutan ang tingi o titigi kanunay ang mga mensahe aron ikaw ug ako kanunay giyahan sa pagkamahayos Ginoo. Dalay ko ng Ginoo sa matag usa, manghinaot ko nga na tayo nakatunan, nining panahon o sa iyo magkabuntagon, nining mabugnaon na panahon, kaya gihatag ka na to, Exxon, may buta ka na tong tanan. O salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw diha sa dapit sa gangwit, ari na kita sa mga greetings, o mga pagtumaya. Kung ano na mo'y mga request, awit makalangit, pwede lang yun mo maka-request din sa atong Facebook Live. Luzon, Visayas, and Mindanao. May buntag ka na itong tanong. Salamat sa Ginoo sa tanan nga makatawa diya sa dapit sa country, ilabi na sa mga Ilhig family, sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn. May buntag kanyang tanan diya o sa inyo ang mga anak. Ilabi na sa tanan nga mga Dalmasio family Suarez, sa Sister Nili. May buntag kanito diya Sister Nili diya sa dapit sa country. O sa tanan ng mga Tabdasan family, pamilya ni Brother Ranel Alberio Tabdasan, ni Brother Arnel Tabdasan, o sa mga Diniega, Brother Warlito Diniega, sa tanan ng mga Diniega family, o sa tanan ng mga Regalado family diya sa dapit sa kape, may bunta kanyang tanan. O sa tanan ng mga Duhik family, sa tanan ng mga Sida family, sa tanan ng mga Rutsa family, o sa tanan ng mga Vildosola family, Sister Beatrice Vildosola, o sa pamilya usab ni Sister Gregoria Buagas Exxon. Sa tanan ng mga punting family, maayong buntag kanyang tanan. Labi na ni Mans Josephine Punting, Brother Atong Punting, Sister Lina, pare Brad Atong, maayong buntag. May buntag ka ninyong tanan diya sa mga Punting family. Ilabi na sa pamilya ni Nung Nili Punting mga kaigsunan. Ilabi na sa pamilya ni Paring Ponso Punting mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. O sa tanan ng mga Sibumit family nga kanunay usab nga naminaw din mga dapit. Mga Baldado family, o sa mga Kilat family, mga Dagodo family, mga Kabayay family, mayong buntag kanino yung tanan.
Doon ay mensahe si Brother Pab Silom Nengito Garcis from Lapu-Lapu City. Mayong buntag, Pastor, watching from Lapu-Lapu. Samtang nag-duty na minaw sa minimo. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong makugihon, Brother Pab Silom Nengito. While mo nag-duty sa inyong trabaho, isip security guard. Muna matagusan ka na to, adunay kaakuhan o obligasyon sa katilingban man, sa trabaho man, labaw sa tanan obligasyon para sa himaya sa Diyos. Inyong ubos nga lagan, ubos nga amigo, kanunay nagpahinumdom, pinagi sa mensahe Ginoo. Ining tanan, ikaw o ako, ang atong kinabuhi dinis kalibutan is very short lamang. Hamubo o hamubo, makili lang talaga. Apan ang kamot sa Ginoo, taas nga musapnay o muamping o mutipig kanunay sa imong kinabuhi. Padayon kita makaeksunan sa tanan nga taga ilihan sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Lone Kabanag. Maibuntag kaninyong tanan diya, Brother Lone, diya sa dapit sa ilihan. Ilabi na sa imuhang mga kaubanan diha, makaeksunan sa imuhang mga ginsakupan diya sa ilihan. Maibuntag kanyong tanan diya ni Sister Chirimi Kabanag, Brother Christopher Kabanag, Sister Manilin and Bro Jopre Kabanag, o ni Brother Bimboy Kabanag, ni Brother ni Bro Dexter Kabanag, o ni Nung Munding Bulgado Ikson. Maibuntag kanyong tanan diya sa dapit sa Pasay, sa dapit sa ilihan. Ilabi na sa Katrimbolo, sa Bodega. May buntag sa mga Bilog-Hilot family, mga Romano family, mga Kabanag family, Dumdani Kabanag, Dumnilo, o sa tanan nga mga Kabanag family diya sa Pasto Iksoon, sa tanan nga mga Palomar family, mga Ardinia family, mga Zero family, mga Villegantol family, mga Baldado family, o sa tanan nga mga Kadukoy family, Brother Paring Sopronio Kadukoy, o sa tanan nga mga taga-Naasok, sa mga Tihana family, sa mga Santa Ana family, ilabi na sa dapit sa Kantalaki, sa mga Robite family, Sister Lita matod pa niya yang gigamit nga pagpaminaw ang cellphone, mga kaisunan aron makapaminaw diha sa pulong sa Ginoo. Salamat kaninyo tanan, Sister Lita, Ginoo magapanalangin kaninyo o maghatag yung kumpleto nga kayuhan atong minglabay nga mga simana mga kaisunan ato silang ibisita tungod kay gisamok usab sila sa mga problema sa gitawag o mga balatian. Ikaw o ako mga kaisunan, ang Diyos andam nga mutubag sa atong mga pag-ampo lamang. Ang atong mga pag-ampo doon ay kinasing-kasing o pagbuhat o yun sa kabubuton sa Ginoo. Panahin kita mga kaisunan, pwede rin mo maka-request awit makalangit. Panahin ito mga kaisunan diha sa proper barangay sa Santo Niño, sa tanan nga mga Uano family, sa tanan nga mga Ajal family, maayong buntag, sa tanan nga mga Generosa family, o sa tanan nga mga Kasiris family mga kaisunan mo nagkahapong adlaw. Ako yung i-clarify mga kaisunan, tagpilag yun ang kilo ang mais, tag 15 na lamang yun ay mga kaisunan. Doon naman ko'y nadunggan mga kaisunan diri sa areas nursery, tag 16 o 15 pa, o abot ko ng 12 ko. Malandong ko mga kaisunan kung magtag 12 na lamang kilo, tagpila na malanda inang sako. O niya pwede pagdugog ata mga kaisunan, mahal pa may talong, mahal pa may mga utanon aning ato ang mais karon mga kaisunan, kaya bisan asa kumusurot, kadaghanag yung mais. Unang isuri ko kahapon sa palip, nagtepon na mga mais mga kaison, mato pa nila na ulanan na natong uban. Grabe mong pagkabungka ang mais karon dinis kabukiran. Although mga kaison nandun na po yung area nga minasap kay ikaon mag-ulod. Anak mga kaison, bisag saon na nag-spray. Kamo naman yun mga kaison, pagkauma na sa ulod mga kaison. Panahin kita mga kaison sa tanan nga mga
extender family diya sa proper barangay. Ilabi na sa mga Urok family, sa tanan ng mga Vergara family, mga Ilaw family, o sa tanan ng mga mga Silva family, mga Baldado family, o sa tanan ng mga Candelario family, mga Balasabas family, mga Kaisunan, o mga Kalunsad family diya sa barangay, o sa tanan ng mga Ampil family, mga Ilaw family, mga Kaisunan, mga Dandan family, o sa tanan ng mga Kada family. Bisan pa man sa mga Baldosa family, mga Casiris, mga Ramirez family, mga Casiris family, maibuntag ilabi na sa mga Sorinio family, mga Igsoon, o sa tanan nga mga Lampinig family Igsoon. Diya sa naga sa tanan nga mga Balsamo family, sa tanan nga mga Baldosa family, mga Igsoon, maibuntag kaniyong tanan labi na sa dapit sa Nasulahan, sa mga Yagoso family, sa pamilya ni Brother Robert, si Sister Roslyn Yagoso, mga Igsoon, maayong buntag kaniyong tanan ilabi na sa pamilya ni Brother Sister Malin Yagoso ke, maayong buntag kaniyong tanan diya sa dapit sa Nasulahan. Ilabi na dapit sa Alangilan, mga Kaigsoon, sa mga Silva family, mga Patok family, o mga Turno family, o mga Ramirez family. Ilabi na sa Sitio Bantulinaw, mga Kaigsunan, sa tanan nga mga pamilya sa mga Estosata family, mga Romano family, mga Balbon family, mga Cuevas family, mga Kaigsunan, o sa tanan nga mga Patok family, o mga Canyola family, o sa tanan nga mga Kamyon family, mga Duran family. Ilabi na sa tanan nga mga Ganti family, mga Kaigsunan, mga Beranio family. May buntag kanyong tanan diha, ilabi na sa mga Kinonola family, o mga Garnica family diya sa sitio sa Bantulinaw, barangay sa Toninyo, Tanhay City, Negros Oriental. Padayon kita mga Kaigsunan, labi na sa dapit sa Takalan, sa sitio Takalan, barangay Sabahan, Bae City, Negros Oriental, sa mga Kajinte family, sa pamilya ni Brother Roland Kajinte, sa tanan nga mga Kajinte family, may buntag sa mga Abraham mga family, may buntag kanyang tanan diha. Ilabi na sa mga Salvador family sa Palaypay, sa pamilya usab ni Nong Paterno sa Palay sa Nursery. Ilabi na sa mga Rubiti family, Dong Dante Rubiti, Day Roslyn, Olpos Rubiti, Igsoon, may buntag kanimo diya ng Hulya, Olpos. Ilabi na sa mga Repil family, diya sa dapit sa Kangwala, sa mga Romano family, mga Igsoon. Diya sa Lunoy sa mga Anthony family, sa tanan nga mga Buhol family, mga Kaigsunan, o sa tanan nga mga Repil family, mga Salazar family, sa tanan nga mga Armamento family diya sa Kabanggahan, mga Kaigsunan, mga Badoy family, o sa ubat pang mga katawhan diya na wala na po na mention, maibuntag ninyo nga tanan. Ilabi na sa Kamandag, mga Kaigsunan, sa pamilya ni Dungduloy Kadosali, sa mga Kadosali family, o sa pamilya usab ni Gao Junior Silva, maibuntag kanimo diya Gao Junior. Ginoo kanunay magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa mga pamilya sa mga Lasola family, Dongdani Lasola, o sa mga Amancio family, mga Garingo family, pamilya ni Domsani Amante, Daisali, o sa mga Chavez family, maibuntag kanimo diya Dong Ramon. Kaya ang Kamandag, mga Kaigsunan, mo manay mga area kanyato sa mga Chavez family, mga Kaigsunan. Pamilya usab ni sa Victoria Romano, sa mga Dahil family, maibuntag kanimo Dog Ricky Dahil, o ni Gao Marialos, maibuntag kanyang tanan diya sa mga sakop ni Nong Asib Dahil, Nation. Diya sa dapit sa Pilipikan, mga Kaigsunan, maibuntag kanyang tanan, mga Kaigsunan. Mga kahapong adlaw, nakabisita ko sa Pilipikan, akong gidala ang mga certification sa dedication tungod kay hanay naman yung mga Kaigsunan ato manggining ipa-layout yun sa computeran, o niya na namatay kitawag auxilio. Wala na yung problema, mga Kaigsunan, ato mga dedication certificate. Doon na yung mga bata nga ma-dedicate in 1 week or malihok din nato dayon ang mga dedication certificate. Niya pagkahuman ini mo prasit na sa pagpangkasal, muna nga madubli ganing atong trabaho, mga Kaigsunan. At
ato lang yung gapos Ginoo, ato lang hinahinayan mga kaigsunan o paglihok ang atong mga trabaho pa. Hinahinay basta kanunay. Baibuntag ganyan tanan diha sa mga kaigsunan nato, higit by Pastora April Miagaw Turan, sa mga Turan family mga kaigsunan, Dong Wilmar Turan, Dong Ganter Turan, o sa mga Turan family, nung Kitoy Turan mga kaigsunan, baibuntag sa mga Akab family. So, baibuntag sa tanan nga mga Panerio family, baibuntag kanimo diha Sister Nining Panerio, Brother Junjun Panerio, Sister Jinky, ang niday may Moran sa mga Moran family, Brother Bibing Panerio, Sister Aileen, o sa inyo ang doa ka mga anak. May buntag kanyong tanan diha sa pamilya sa mga Babor family, pamilya ni Brother Christopher Babor, o sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, o sa tanan ng mga Romeral family mga kaigsunan, Brother Junibin Romeral, may buntag kanimo diha Brother Junibin. Labi na sa pamilya ni Brother Rodi Cabanag, Sister Evelyn, may buntag kanyong tanan diha. Labi na sa mga visitasyon family, Sister Deday visitasyon, mga Lagunero family, may buntag Brother Jason. O sa mga Bohol, Babor family mga kaigsunan, paring Israel, Babor mga kaigsunan. Sa mga Rubiti family, pamilya ni Gaw Impong Rubiti, Gaw Junjun Rubiti, Dong Giovanni Rubiti, o sa tanan nga mga Sambilad family, mga Sakupan family mga kaigsonan, o sa tanan nga mga Dumahil family, mga Buagas family, Dong Felix nang gamay, maibuntag kanyang tanan diha. Sa tanan nga mga Garingo family, mga Moharis family, maayong buntag. Ilabi na sa Tuyupan o sa Punglo mga kaigsunan, maibuntag kanimo diha ng Nita Romano, Sister Anit Bohol, sa Brother Iksuriki, Iksuanit Bohol mga kaigsunan. Ano na sa iminsay, ako lagi ning pasahon karon, ako lang tapuson ang atong nga live. Hindi nga makaroon mga kabuntagon mga kaigsunan kung sa niya ang mga gipaabot nga mga mensahe. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ilabi na sa mga Asiro family, Sister Nangjana Asiro, Dong Jimuel Romano mga kaigsunan, Brother Roswin Babor, Dong David Babor mga kaigsunan, sa mga Babor family, ng Ligya ng Tilano Babor mga kaigsunan, mga Amarante family, ng Noning Amarante, mayong buntag kaninyong tanan nila. Ilabi na sa uban pa mga pamilya nga wala na to na memorize ang inyong mga apelido, mayong buntag kaninyong tanan nila mga kaigsunan. Ilabi na sa pamilya ni Sister Julieta mga kaigsunan Romano, mayong buntag, o sa tanan nga taga diha sa mga taga Nagua, sa mga Ibanez family, mga Kabanag family mga kaigsunan, sa mga Palomar family, Dong Rumi, pamilya ni Dong Rumi Palomar, Dong Bibi, ni Dong Imi, sa kinabuhi ni Dong Imi, maayaw buntag tayo tanan. Sa pamilya sa mga Balingit family mga kaigsunan, pamilya ni Nong Jimmy ng Maria Balingit, sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, maayaw buntag kaninyo nga tanan. Ilagay na mga kaigsunan po sa Ginoo sa Lower Tuyupan, sa mga bisitas o sa mga Siray family, Pastora Lucrecia Siray, sa mga Kabanag family, Pastor Rinaldo Kabanag, diya sa dapit sa Kapanbanag. Diya sa Manialas mga kaigsunan, Pastor John Arias, may buntag sa mga Arias family, Villa Gantol family, Sister Siasia Arias, Villa Gantol, sa mga Silva family, Gaw Juanito Silva, Gaulita Silva, sa mga Silva family diya sa dapit sa area sa Manialas. Ilabi na sa mga Malgi family, Gaw Rudy Malgi, mayumuntag kanimo diya Gaw Rudy. Ilabi na sa mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Joseph Aguilar, Brother Romeo Aguilar, sa inyo ang mga kinikanan. Diya sa dapit sa Kasanggangal, sa tanan nga mga Villa Gantol family, pamilya ni Brother Arnulfo Villa Gantol, Pastor Nonoy Arias, o sa mga Muharis family, mga Garingo family. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Vilinario Escape Florentino mga kaigsunan, nga kanunay bisab nga naga-share nining ato nga programa gikan gayon sa Davao City Government
mga ison. May buntag sa tanan taga Nasindan sa pamilya ni Brother Jody Plaza. May buntag kami tanan sa mga Santiago family, mga Aguilar family, mga kaigsunan diya sa Maong area. Labi na sa dapit sa Latawan. May buntag kami tanan diya sa dapit sa Latawan. Labi na sa pamilya ni Brother Audi. Ay buntag kanimo dia Brother Audi dia sa proper Latawan. Labi na sa pamilya sa mga Ifa family, mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Renato Ifa, o sa pamilya ni Brother Alfredo Maynado, sa mga Maynado family, mga kaigsunan, o sa mga Biorica family, sa pamilya ni Sister Celia Biorica, o sa mga Limbaga family, o sa mga Binigay family, mga kaigsunan. Ilabi na sa tanan nga mga Castrense family, Brother Nelson Castrense diya sa dapit sa Sopuan, o sa uban pang mga pamilya diya sa area sa Maong dapit sa Sopuan. Ilabi na sa dapit sa Kanghatap mga kaigsunan sa mga Violeta family, pamilya ni ni Brother Epifanio Violeta, maibuntag ni Brother Edma Romano, sa mga Romano family, sa mga Calibo family, Villaganto family, pamilya ni Brother Rosros Villaganto, o sa mga Romano, mga Badoy family, Brother Ernesto Badoy, Brother Artemio Badoy, mga kaigsunan, o mga Opera family, Dom Roger Opera. Ilabi na sa mga Kasal family, mga kaigsunan, sa pamilya niya ni Dom Sinto Kasal, sa pamilya ni Dom Boboy Kasal, sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Tanaid na family, mga kaigsunan, diya sa dapit sa Kabugan, o sa mga Doria family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dom Roni Doria, o sa mga Katubig family, sa pamilya ni Dom Rodil Katubig, sa tanan nga mga katawhan diya, mga Buagas family, mga Tanaid family, mga Kasal, o kubat pa mga katawhan diya sa dapit sa Kangataw. May buntag kanyang tanan, nilabi na diya sa dapit sa Mainit, diya sa Tamuag, diya sa unahan, mga kaigsunan, Paring Indoy Baldado. May buntag sa mga sa tanan nga mga Luyas family, Pastor Lee Luyas, sa mga Luyas family diya sa dapit sa Paleo, sa tanan ng mga Oro family, mga Makay family, mga kaigsunan, mga Fernandez family, sa tanan nga mga Baktol family diya sa Lugta, mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan. Wala atong pasalamatan, mga kaigsunan, ang Ginoo nga kanunay siyang nagatimang kanato o nag-amuma sa matag gutlo sa atong kinabuhi dinhi sa silog sa langit. May buntag kanimo diya Sir Belenario Florentino Iske from sa diya sa Davao City Government. Kumusta mo diya sa Davao City? Ang Ginoo kanunay mag-amping o kampingan ta kanunay sa pagkamaayos sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa dapit sa namunbon, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Robiti family, sa pamilya ni Gao Roni Robiti, sa mga Caldo family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, Paring Isi Caldo, Paring Hudoy Caldo, mga kaigsunan, Paring Ezekiel Caldo. Ilabi na sa mga Kalumsag family, Ninong Fredo Kalumsag, mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga Kalumsag family, sa tanan nga mga Villares family, mga igsoon, sa mga Kalibo family, o sa tanan nga mga Karapangwel family, ilabi na sa mga Garing, mga Uyang Gurin family, o mga Malgi family, mga kaigsunan. May munta ko sa ni Ma'am Norberta Yotratse, pwede lang yun mo maka-request awit makalangit, kamag kinahuman naman ang ato nga mensahe. Dili pa lang dugay, mga kaigsunan, na anak sa mga pagtumbay, ang mga greetings na ining nasa iyong pagbuntadon. Nagsayo lang yun ko og live, Ma'am Norberta, tungod kay doon na may mga lakaw karon, kanya gikinanglan sa doon na tayo mga pagkabuhaton, mga kaigsunan, alam sa pag-assess sa atong mga kaubanan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi diya sa dapit sa Bulod, Bindoy, Negros Oriental, na diya sa area, mga kaigsunan, ang Ginoo mag-amping o ampingan mo sa Ginoo kanunay sa mga iyo family o mga Traxi family nga way hunong o way puas nga kanunay nagasunod nining ato nga programa. Panamin kita, mga kaigsunan, sa mga Himina family, mga kaigsunan, Pastor Michael Himina, may bunta kanyang tanan diya, ilabi na sa mga Loquinio family, o sa mga Uyang Gurin family, Paring Leto Uyang Gurin, Mas Marife, sa inyong mga anak, Sister Maniling, Pastora Charilyn,
Bro Angelo, Sister Angeli, Bro Samuel, Bro Jotam, o may brother sa ilahang mga apo mga igsoon nga si Ian, si Yana, si Hope, si Jano, si Inday, Sofia, Faith, sa tanan nga mga Insoy family. May butag kanyang tanan sa mga Robiti family, sa pamilya ni Brother Jan Robiti, Sister Salsi, o sa inyong do ka mga anak. Ang ilabi na sa pamilya ni Brother Juan Robiti, mga kaigsunan, Sister Ann, o sa tanan ninyo mga anak. O sa pamilya ni Nong Iboy Robiti, may buntag ng tanan niya. Nong Iboy sa mga Robiti family. Sa tanan ng mga Istukuning family, sa mga Galaban family, may buntag. Sa mga Kalibo family, ilabi na sa mga Mercado family, mga Kalimot family, Dong Ansing, Mercado, may buntag kanimo diya Dong Ansing. Dong Sandrito, Mercado. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yotratse. Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagasunod ni ining imong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay niya pag-atiman. Kanato request of song, Goodness of God, Bisayan o pag-uha, pagbago. Salamat. Kada buntag bago. Salamat, Pastor. God bless. Ako ning iklima kay Sona ang iyang request. Ni Ma'am Norberta Yotratse. Ikan gayon sa Pulod, Pindoy, Negros, Oriental, sa awit nga naguluhan, Goodness of God, Bisayan version o kada buntag bago. Ako ni nga ipli Ma'am Norberta Yotratse. Ikan gayon sa Pulod, Pindoy, Negros, Oriental. Request Ma'am Norberta Yotratse, Goodness of God, Bisayan version o kada buntag bago. Salamat, Pastor. Ako ning agli mga kaigsunan ang mga request kada buntag bago. Ako ning itry search mga kaigsunan ang mga request ay kaduhang kanta ay mong ipabot din sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga associates. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-share o pagpaambit. Ining atong programa, ining sayong kabuntagon. Nagkadagan ng atong mga follower o listener sa Shine FM o nagkadagan sa atong mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Ang atong mga kagalaan, ang Ginoo mga panalangin, kung mag-amping kanunay sa mga kagusahan nato ang kinabuhi. Nagkakaya sa kanya, nagkakaya, sumuli sa Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Namonbon, nilabi na sa mga Kalimot family. Manini nga awit atong i-play ang ikaduha nga request ni Ma'am Norberta kada buntag bago. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa mga yo family, sa mga Tratse family, sa mga yo family diya sa Isabela, diya sa Kihorngan City. Ang Ginoo mga panalangin at mag-amping kanunay sa matagusan nato ang mga kinabuhi. Everyday kanunay tang giampingan sa pagkamayos Ginoo. Nagingon sa mensahe, Goodness of God. Ang pagkamayos Ginoo kanunay nakituban kanimo ug kanako ug kanato tanan. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga Artenia family, mga kaigsunan diya sa Dakit sa Lower Balog, sa pamilya ni Nong Sitro Artenia, sa pamilya ni Dong Madron Artenia, sa mga Violeta family, mga kaigsunan, o sa tanan ng mga Pistasyon family, o sa tanan ng mga Adlaw family, mga kaigsunan, sa tanan ng mga Filomeno family,
Ay buntag kaninyong tanan sa tanan ng mga Landisa family, Brother Artemio Landisa, ni Pastor Renren Stasyon, sa mga Filomeno family sa Namunbon, sa pamilya ni Pastor Sally Filomeno, mga kaekson. Ilabi na sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Brother Pipi Adlawon, itong Tony Adlawon, sa pamilya usap ni Don Rico Adlawon. Sa tanan nga mga talon family mga kaigsunan, Brother Rami Talon, may buntag kanimo diha, Sister Baby Talon, mga ekson. Atong pasalamatan ng Ginoo, nini nga sayo nga kabuntagon mga kaigsunan sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Nung Dading Kabanag, ni Nang Mukrit Kabanag, mga kaigsunan. Ilabi na nilang Elisa Amante, Brother Christy Toto Amante, Sister Roxanne, sa pamilya sa kinabuhi usab ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nang Piting Silva, pamilya usab ni Dong Johnny Silva, pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Dong Jimmy Exojima Silva, sa tanan ng mga Ramirez family, sa tanan ng mga Bulgado family sa upper portion sa Balok, sa pamilya ni Dong Erning Bulgado, sa pamilya usab sa mga Santa Ana family, ni Brother Rocky Santa Ana, may buntag kaninyo nga tanan. Sa mga Santiago family mga kaigsunan, may buntag kanimo niya sa pamilya ni Nung Badoring, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago, sa mga Baldonado family, Dong Buit Baldonado, Dong Rodrigo, may buntag kanimo diya nung Hermie Baldonado, Dong Roy Baldonado, ilabi na sa dapit sa sitio nagtuwan sa mga pansito family mga isa. Ngayon ako dispensa ni Ma'am Norberta Yutrase, tungkol kay may mugawas diri sa ato na Google. Kanya kahit man ang mga lyrics mga kaisunan, pwede rin yung makarequest og lain Ma'am Norberta Yutrase aron ato mapaabot og ma-play din sa ato na programa. Ilabi na ni Pastora Renren, Pastora Maring mga kaigsunan, Pastora Maring, Marina, sa akong igsoon Brother Otto Raymond Candelario from Cavite City. Kumusta mo diha? Ano na sa imin sa maayong buntag Pastor. Salamat sa mga pulong. Pulong sa Ginoo, dalaygon ang Diyos sa inyo ang kinabuhi Pastor. God bless. Kumusta naman mo diha sa Cavite? Ano na matoy mga plano nga magabakasyon mo diri ang Ginoo magasuklay sa inyo ang panginahanglan. Tungod kay doon lang sa mo diri sa ato nga lugar, although time will come, ano na yung mga plano ang Ginoo sa ato nga lugar mismo, sa ato nga dadakan o kahayag magkahiusa ang tanan. O nang ikaw o ako, ano may plano ang Ginoo sa makausap. Ang importante, ila lang kita magpakawala sa paglaong sa buhay na ito na Diyos. Nakahapon ang lawang, wala, nakabalik ko o hibalang ni Pastor Alejandro Paraguya na ngayon ko ng dispensa na Pastor medyo dugay-dugay nang yung wala makabalik kauban tungkol kay mga usapulan na gabi.
layhan lang din ko kanunay lang ko mag-inusara sa akong mga lakaw. Labi na nining mga kalihukan karon mga kaisunan. Una nga, ikatawa lang sa siya. Una nga, pasalamat lang ang Ginoo sa iyang kinabuhi tayo welcome. Ato bisang ikauban, labi na sa akong mga bulangkol para si Mayas. Una atong ako magikalipay upan ang pagpasalamat sa Ginoo sa mga alagad sa Ginoo. Nga doon na po'y nakong tinguha alang sa kaayuhan. Dili lang kaayuhan diya sa ministry, kaayuhan diya sa kataligbanon na kaayuhan. Salamat sa Ginoo sa iyang kinabuhi diya sa Cavite City sa atong mga igsoon diya si Dong Premier Manobrane, Brother Nathan, o kanimo Brother Otol Raymond Candelario Pitito, o ni DLC Pastora LC Candelario. O lang ato lang yung iapos Ginoo ang tanan niya mga panginahanglan. Na Ginoo lang yung mag-supply o magtagpo sa pagmitinar sa iyang walatian karon ulo ato lang yung sa kampingan ng atong pisikal nga bahin. E dili man sa pwede mga kaisunan na ano na tayo totoo pagsalag sa Ginoo. Kanya mismo sa atong kaugalingon ano na tayo kakulangon diya sa pag-amping. Ikaw o ako igsoon doon ang tayo tagaan katagawasan. O na nga dili pwede makaisunan mismo ang Diyos atong atagan ko problema mismo sa atong kinabuhi din sa silong sa kalibutan. Ikaw o ako ay kagawasan sa desisyon ninyo. Kung ang saan atong paggamit ang kinulaman akong kinabuhi din sa kalibutan. Ang atong kinabuhi is very short. Inomdumi, bubo lang kayo kung maikli lang talaga yung buhay natin sa sanlibutan ito. Dapat iingatan po natin. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga katawhan na nagapalibot diri labi na sa dapit sa sitio Nagtuwa, sa mga Pansito family, sa pamilya ni Brother Body Pansito, sa pamilya ni Brother John Pansito, labi na sa pamilya sa mga Bayot family, Brother Roger Bayot Igsoon, labi na sa mga Aguilar family, Dong Kaloy Aguilar, o sa mga Mabilog family, Brother Uber Mabilog, Sister Alma Mabilog, o sa inyong Dong Amanak Dong Ansin, o ni Dong Alfay. Baibutang sa tanan ng mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Christina, sa pamilya ni Brother Julie, Sister Percy Silva Makaisunan, sa kinabuhi usab ni Brother Joffer, sa kinabuhi usab ni Brother Hiner Silva, kinabuhi usab ni Sister Renami Silva. Sa tanan nga mga Samani family, sa pamilya ni Brother Jojo Samani, maipuntagan ni Mulya Brother Jojo, ilabi na sa mga Maliosa family, sa pamilya ni Dong Soylo Maliosa, kanunay usab ni silang nagasulod ni nga atong mga programa. Sa tanan nga mga Bastona family, sa pamilya ni Maring Bising Bastona, sa tanan nga mga Karapangwel family din sa Sitio Ponglo, sa tanan nga mga Ramirez family, mga Lasula family, sa pamilya ni Alex ng Maming Lasula. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Palomar family, ay labi na sa tanan nga mga Amante family, Dong Sani Amante, Asero family, Dong Ardi, Asero, mga Andaw family, pamilya ni Dong Aling Nadlawon, sa mga Andaya family, Brother Dinas Andaya, maipunta ka ni mo diha Sister Ren Silva Andaya, o sa tanan nga mga taga-Punglo mga kaigsonan, sa pamilya ni Paring Buboy Santiago Marcelirma, ni Dong Buboy Lasula Igsoon, ilabi na sa itong mga maaptikon ng mga magtutudlo, mga faculty and staff diya sa Patricio Palomar Memorial High School, gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12, at sa kinabuhi ni Ma'am Miriam, headed by Sir Ralph. Muna nakahinundong na kung mga kaigsunan sa atong school diya na mingpuli ni Sir sa atong school head kaniang itong magkaigsunan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa atong school head ya, sa Pilipiganan sa Patricio Memorial High School, headed by Sir Ralph mga kaigsunan, o ni Ma'am Miriam Reyes, Ma'am Michelle Makain, Ma'am Bibimi Pirania, o ni Ma'am Miriam Quijano, Sir Jerwell Garrett, Sir Ben Romel Torres, o ni Sir Riwen Rosales. O sa tanan natong mga magtutudlo diha gikan sa preschool, sa kindergarten,
ngadto na gyud sa grade 6 headed by Sir Jomari Katobig. Una nga ako lang kuning hinahinayag ni Moray sanglit kita may nahimo nga ulo amahan diya sa mga ginikanan. Una nga second week tingali sa October ato nga hinahinaya na o gama ang mga taytayan diha mga kagsunan diya sa sitio Punglo. Wala din ato maapsi ang kusog nga ba niya itong minglabay nga mga bagyo, although magamit lang yapon na sa umalabot nga mga pag-ulan-ulan din sa atong area sa Negros Oriental. Nagpaabot mo sa tag-isaktong panahon, kompleto naman ang mga kalamiton, mga alambre o mga lansang mga kaisonan. Ang panahon na lamang ang ato nga diagad ng sit-up sa tag mga oras. Salamat sa Ginoo, akong ipasalamatan ang mga maaplikon ng mga ginikanan diya sa elementarya o sa senior high school. Kanyang upos ng alagad, tutob lang sa atong kahimo, uban ang tabang sa Ginoo, ano na tayo maayong ma-contribute alang sa kaayuhan sa mga kabataan. Ato lang kapos Ginoo, ang Ginoo ay paghatag og mga tao na makatabang sa atong mga Panginoon. Atong tumaluan, ikaw o ako, dapat atong gamiton ang pagkamayo at tubangan sa Ginoo. Kailangan kita mga kaigsunan sa tanan nga mga Pabro, pamilya mga kaigsunan ng Elme Pabro o ng Emilia Pabro. Ilabi na sa mga Aguila Pablo, Dong Paloy o mga Palomar pamilya, Dong Nilo Palomar, maibot na kanimo diya Dong Nilo. O sa mga Ardinia pamilya, Dong Lando Ardinia, sa pamilya ni Dong Inan Renante Ardinia. O sa mga Hiramis pamilya, Dailisa Hiramis. O sa mga Tano pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Elnas Tano. O pamilya ni Sister Miriam Uyangurin. O sa pamilya sa mga Tano Tanan family mga kaigsunan. Labi na sa mga Ilhig family, maibuntag Sister Elaria Ilhig. Sa pamilya ni Paring Joel Tano Mas JJ, o sa inyong tulo ka mga anak, sa mga Filomeno family, pamilya ni Dong Bimboy Filomeno, di Day Ching Filomeno Topoy John, pamilya ni Brother John Ricky Badoy, sa pamilya ni Karing Erning Palomar, Mansaisa Palomar mga kaigsunan, pamilya ni Dong Naldo Pablo Day Aurora, ay punta din ka na diha, o ni Dong Jojo Badoy John. Labi na sa itong amigo diha, Brother Inok Eliama ng Ili, may buntag kanyang kanan sa inyong mga anak, Paring Ritsaw Toko Masipang, Dong Primo Tano mga kaigsunan, day Lorna Ardinia Tano Igsoon, sa mga Laporte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Laporte, Sister Dailote, sa inyong mga anak, Dong Romil, Ma'am Rowena Tanoy Igsoon, ni Dong Rodelio Laporte, ni Dong Jonjo, o sa mga Librando family mga kaigsunan ko sino, may buntag kanay mo diha Paring Arman Mas Parat, o sa inyong mga anak, umagat, binalayi, nadaban ay binalayi mga kaigsunan, umagat ay mga kaigsunan. May buntag kanay mo diha Paring Renato Silva mga kaigsunan, Mas Rakin, ni Sister Rhea Silva, Rhea Love Silva, Rhea Love Silva mga kaigsunan, ay pagkatang tingali ito na naminsyon ng tanan arita sa Bayawan City mga kaigsunan, sa sitio sa barangay Maninihon. May buntatan yung tanan diya sa dapit sa area sa Bayawan City, sa Kayawkaw sa 18-19 diya sa Busay mga kaigsunan. May buntang kanyang tanan diha sa Kamanggahan, barangay Maninihon sa Bayawan City, ni Brother Nelson Palomar, ni Brother Nodi Kadukoy. May buntang kanyang tanan diha sa mga Kadukoy family. Ay labi na sa pamilya ni Brother Joselito Kadukoy, ni Brother Pedro Kadukoy, ni Brother Rene, ni Brother Pablito Umuyon, sa tanan ng mga Umuyon family. Ilabi na sa dapit sa Kayawkaw,
may buntag kanyang tanan diha sa Bosay sa 18-19. May buntag sa pamilya ni Brother Preli Ligarbis, Brother Jorel Ligarbis, Brother Fredo Calibo sa mga Calibo family, o ni Brother Marlon Calibo o sa mga pamilya sa mga Ligarte. Gabi na sa pamilya ni Sister Lila Ligarte o ni Sister Levi Ligarte. Salamat sa Ginoo sa ako ang makusganon na magulang diya sa Cavite City, ang ato nga vlogger Brother Nathan Candelario kang wala pa taka-compose Brother Otol Nathan, nauglain na pong sakyanan gawas atong imuhang gisakyan while ka nagbisita sa imuhang mga alagang mga hayop, mga alagang mga kahayupan dyan sa Cavite City. Magandang umaga po dyan sa lahat sa taga-Cavite yan. Magandang umaga po. Ang ating oras sa ating ang atong oras karon alas 5:50 na. Yang manabilit na yung upos kalagad. Magdayaro na po tayo asikasoho ni lapit sa kabuntagan. Ano na sa mensahe wa kay sunan wa ibuntag sa tanan nga mga higala mga igsoon ko sa Ginoo. Malipayong adlaw sa Biyernes na bliss uban God bless uban ang gugma sa Dios o ang panalangin laging sama sa ating lahat. Wow, yung mga biyaya na ibinigay ng ating Panginoon dapat nating pasasalamatan ang ating Diyos sapagkat siya lamang ang nagmamayari sa ating hininga. Ang ating kinabukasan ay nasa Panginoon po lahat. Ang ating magandang kinabukasan wala sa tao kundi nasa Panginoon sapagkat siya lamang ang nakakaalam sa ating buhay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni ni Brother Mark si Kanoy. May buntag sa tanan nga mga Kanoy family nagwaso siya sa itong programa. Ilapin na sa mga Panerio family diya sa dapit sa Kapadyangan. Brother Tata Panerio Magaisunan may buntag kanyang tanan diya sa Kapadyangan, Barangay Baleo, Tanay City, Negros Oriental sa tibok ninyong Panibalan. Ano na yung mensahe? Good morning Brad, shout out ko sa akong mga kauban diri sa Tisa, Cebu o sa Negros Kaliwatan Barangay Kalawitan Barangay Panlampas San Carlos City sa akong papa diha sa naglubo tuk mais kahaba naglubo dek mais mga iso. Unang malingaw ko mga kaisunan kung masuri ta sa mga area karon. Unang niadto ko sa Gamaw Bayawan City. Maglantaw ko sa kasada magso puro binulan mais so. Unang malandong ko mga kaisunan nanangutana kung pilay presyo tag 15 kilo. Unang malandong ko bubaligya ko usa ka sako pila ra mga waman kabot us kalibo. Kung moabot ko sa ka panalitan pila man nagkakilo ako sa kabakit. Pila ka kilo ako sa kabakit kunya tag 15. Mahal pa'y talong. Yapon at kayo imong ikargas motor mga kaisunan hinoon mayo naman dalan. Una na ato kong iampos Ginoo nga sa panahon sa kanang bitaw naghatag makaon ako kay lain nga pangitaan ba. Mahal na biya po ang mga utanon dis kabukiran kay di ko ba sa siyempre dunay bagyo o niya siging gauan matugpas na kasibo siging gauan-uan nangalata ning mga taong nangahata ning mga
Nangalatag maganing bunga diri mga kaigsunan sa sikwa. Mga talo nangahulog nangita ko mga kaigsunan. Asa naman to ako ang gitago kanapit ang gipaabot nga mahinog. Kaya kay niglata man mga kaigsunan di naman ninyo o masabot. Ang ato pagkakahimtang dinis kalibutan maigsoon. Dili ko nato makagarantiya bitaw nga bingon tangay kaning ako ang mga garden kining akong patanom mahulay muhaw sa akong kalisod. Nya mo abot ang panahon nga bagyo ho na hangin na ulan ho na mga lata maging ang Ginoo. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Mark Ganoy sa imong mga mensahe nga ipaabot diri labi na sa imong papa nga naglugo og mais kahapon dito sa Donato Kanoy morning diha ninyo paimbutag sa tanan nga mga Kanoy family. Nilubo ay giro mais. Nya dito ko sa Palio mga kaigsunan bisita ko sa atong mga higala agatapon og ning mais. Iko agrapis pagka mais. Isa na nga humon na ganing ning uban ani daaptan sa ulan. Unang agarong si manahon ng mga kaigsunan tingali murag nahurot-hurot ng isang ay kay iyahe man gatalikot o sinagi ay peting dagkuag ay mga kamaisan. Unang highway naman, karsada naman, magbulat ikas punglo, apotitos unahan, apotitos gamaw, tingali sa nawis, sa kinatibukan sa Negros Oriental. Unang kinipong atong presyo sa perti mo sa pagka naabdan ako mga kaisog ng diskutan ning usao maning perti magbratuhan ning ato ang mais. Magpamangali utanon, magpamantingali gani ang balatong karon mga kaigsunan tag 10 pesos mga kaigsunan usa ka utan. Unya kulang ra magani ang usa ka bugkos nga balatong kumahal pay utanon sa mais. Mga tingali di masad ni madugay ning brato mga kaigsunan tingali pagka usa ka bulan ani mo bahal na sapne. Wala ako pasalamatan ang Ginoo kuning tanan ulubog masarta o panalangin ako po ng palamak pasalamatan ang Ginoo mabrato mamahal ang importante i-enjoy ang atong kinabuhi sa pagpangalagan kining atong pagpangalagan sa buhay natong nga Dios nakita sa Ginoo ang atong sakripisyo. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-ikuban o pag-uban-uban sa atong programa dinhi sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyo ang mga resources pag-abot ang mga kaisunan. Ato ning sirhan sa mga pag-ampo maigsoon. Ato pasalamatan ng Ginoo nining dapit sa takna sa sayong kabuntagon. Ang atong oras karon alas 5:57 na sa kabuntagon. Nag-ampo ta. Ato siyang pasalamatan pinagi siya mga labod. Bangko na to ang kaayuhan. Bangko na to ang kadaugan. Bangko na to ang kalapusan pinagi sa pagkamayos Ginoo. Tuyugi ko ninyo sa pipila ka mga panahon ni mga takna atong i-focus ang atong una-una diha sa mga bulaton diha sa mga pag-ampo pagpasalamat sa buhay nato nga Ginoo. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pakikuban kanamo. Salamat Amahan sa imong pag-amping kanamo nga imo kaming gitipigan sa imong pagkamayo. Imo kaming gitaguan kanunay sa landong sa imong mga pako. Imo kaming gitabunan kanunay sa imong habiling kadugo. Sa bisan asa man kami mahilagsa, bisan asa man kami magapanarbaho, kauban ka kanunay kanamo Amahan. Nya diin aming imong Holy Spirit o Dios may mulit kanamo.
mo'y mutugan kanamo kanunay sa angay na imong pag-abuhaton aron kami magkinabuhi sumala sa imong mga pulog mga mensahe dinhi sa silong sa langit amahan among gipuy-an. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3 na nagapalibot nining mao nga dapit. Aduna sila'y mga panginahanglan sa ilang matag usa ka pamilya. Kung aduna man sila'y panginahanglan diha sa kaayuhan, gikan sa ilang lapalapa ngadto kayo sa pinakaaling pulo Ama. Lord, ako mga pag-ampo anak kanimo. Milagro kaayuhan magabot sa matag usa. Kung akong ipadlong ang tanang mga banatian in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Complete healing o God magabot sa matag-usani at kung makinumanon nagkinabuhi sumaga sa imong mga pulog mga mensahe Ama. Salamat o Diyos nining matahong o pagugnaw nga sa iyong kabuntagon nga imong ihatag kanamo. Bisan pa man nining katapusan nga adlaw sa usa ka semana Lord nining weekend Lord. Panalangin ni usap ang mga kaestudyantihan sa ilang mga exam. Boksi kanunay ang ilang mga sa kabutan, wisdom and knowledge o Diyos imong ihatag kanila. Sa tanan nga mga magtutudlo, mga faculty and staff na nagserbisyo alang sa pag-edukar sa mga kabataan, panalangin ang matag-usap kanila Ama. Sa tanan nga mga negosyante, sa tanan nga nananarbaho, sa tanan nga nanguma sa kabukiran, mga kahayupan Lord, ako mga pag-ampo anak kanimo. Ang among kinabuhi, ang among mga pagpaningkamot, among kinikiintrigo anak kanimo. Kaya kami arang mahimo sa mong kaugalingon kung ikaw sa mong mga kinabuhi. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Kanunay imong kampingan ang ilang mga kinabuhi Ama. Tanan nilang mga paningkamot para sa ilang panginahanglan sa ilang katapusan ka pamilya. Mga pagpanarbaho man, mga OFW o Diyos ako mga pag-ampo kanimo. Salamat Amahan sa mga pikas kinabuhi nga imo siyang kiampingan kanunay. Imo siyang ititigan diya sa landong sa imong pagkamaayo Amahan. Salamat o Diyos imo siyang ipinasahi o imo siyang ihimo ka kanunay nagpadasigon sa pagtawag sa imong buhi nga ngalan Amahan. Salamat o Diyos sa tanan nga may katungdanan sa kinatibukan sa Pilipinas labaw sa among presidente. Boksi kanunay ang iyang hunahon at sulabotan sa tanang mga senador, sa tanang mga congressman, sa tanang mga gobernador, sa tanang mga mayor, sa tanang mga konselis o mga barangay captain sa nagalaing barangays. Na din sa umalabot na pinilahi, ngayong baong 2025 sa Mayo Amahan, panalangin ni mga katauhan nga giyahay o Diyos ang matagkamot o Diyos nga ilang ibutang sa ilang kasinta si kunaon nagsalabutan nga nayan o tapos nga mo servisyo sa tibok kalit-tilingban Amahan labaw sa tanan hinaglukon nga nakanimo sa pagbuhat uyon kayo sa imong kabubutan. Panalangin ni ang matag-usap kanamo na magkinabuhi kami na adunay kalipay, magkinabuhi kami sa silong sa langit na adunay kalinaw kausay ikan kanimo Amahan. Nga din ang gugma mo'y magapugkos kanamo kanunay labaw sa tanan nining mga kadapit. Salamat o Diyos imong pagpanalipod sa tibok namo na akong panimalay sa kulong ako ka mga anak sa akong ugangan sa tanan namong makaigsunan din sa balok o Diyos sa tanan makaigsunan dapit sa Pilitigan hilig kay Pastora April ni Atalcoran sa tanan makaigsunan dapit sa kampuin sa pamilya ni Brother Mario Ibig Sister Rosely. Gamita ang ilang kinabuhi Ama uban sa iyang pamilya o sa tanan karon nga nagasunod dining mga programa sa nananaminaw din sa Sign FM 95.3. I declare blessings sa matag-usa. I declare prosperity bisan pa man o Diyos ang mga station manager Pastor Gideon kanila pan sa mga pamilya o pan sa uban pang mga katawan sa mga napit sa Malabuyo. Sa pong general station manager Reverend Tiba yan magkasaol mga sa magkasaol o sa tanan ng mga DJ sa Sign FM Lord ako mga pag-ampo na kanimo ini mga tao makikuban ka kamanay pangalan diya sa landong sa mga pako kami makapasilong sa kasigurong ikat kanimo
makikuban ka tanan na sa mataglakan sa mga tayo. Yung himaya nga nakagod ka mo ang tanan, inagilabang sa imong bukong anak personal na mo kamang lalawas. Ang tanan magayon, Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa inyong pakikuban. Ninayatag na ang dapit sa kabuntagon. Manamilin na inyong ubos ngalangan. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usaw sa atong station manager Pastor Gideon Candelario. Sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol. Niya sa inyong ubos ngalangan. Pastor Sapre Candelario manamilin sa Panginoon ang grasya sa Dios ug pagkikabit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga bala. Ikan orasaha alas 6:04 na sa kabuntagon. God bless everyone.